Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itagol ako sa pangalan nga Ella. 27 na ang edad. Sakto lang ang beauty ug sakto lang pod ang height. Nakaila ba mo og vibrator? Yes, vibrator or kanang dulaan. Kanang ibutang sa imo. Unya mo vibrate nga mura kag mo kiri sa kalamit. Mao na siya'y vibrator or dulaan. I know na ubang nang gamit ani for personal pleasure, especially kung wala ang mga bananas or wala lang yun kay love life. And it's healthy and safe. Iwas buntis or sa ubang mga sakit-sakit nga pwede kang matakdan. Pero kining confession of mine is all about sa kong best friend nga si Fred nga tungod sa dulaan. Ug nagsugod sa dulaan nga nituyok among kalibutan. We are best friends since elementary, high school, then college. And then bisan nag-work nami, best friends lang gihapon ming duha. Na siya 5 ka ex nga uyab. Ana di ay. Taas rang 5 months o grabe niya kakatol. Well ako, nakausa lang. Pero, nag 3 years me. Nahimong husband sa kong sister ang kuya ni Fred ug nagkadayon among ate ug kuya. So giisip na yun na ako nga igsuon pod si Fred. Iyang family kay close kayo na ako. Nga ginatawag na pod ko siya mga parents, nganak. Short for anak. Gusto kayo sa family ni Fred nga naay babae silang pamilya. Pero wala nagkaanak og babae si tita. All boys tanan. 5 sila kabuok. Ug si Fred ang second to the eldest. Si ate ug ang kuya ni Fred sa Manila na namuyo. Second house na nako ang balay nilang Fred. Nga ang room siyang kuya. Gihatag na lang ni tita nako. Kay sometimes ana na gyud ko mag-overnight sila. Of course napud nay permission sa kong parents ug kampante pa sila ug naa ko ilahang Fred kaysa sa uban nako nga friends. Sama sa kong giingon ganiha, nakauyab na ko once. Pero wala nakuha ang perlas ng silanganan. Kay inosente kay ko nga pagkababae. Charot. Anyways, nako'y ka-workmate. Tawagon lang nato siya chill. Dayon naa siya'y gihatag nako. Nangutanap ako kung unsa ni iyahang gihatag. Nito bagirabod si Jill nga. Basta, imuha na. Sure ko nga lamian ka na. Itry na unyang gabi. Dahil nikatawa siya. Tubag ko niya, nganong unya pa man. Ug karon na di ay. Lami ni. Nitubag si Jill nga. Lami sa tanang lami. Makasulirap og mata sa kalami. Mapapawaw jud ka sa kalami. Wa yun ko kasabot sa gipangingon ni Jill ug wa yun ko kahibalo og unsa to kay nakabalot magmaayo ang box. So I thought mga chocolates na pod siguro kay na may mga paryente si Jill sa abroad ug sige siya ingon nga lami. Gisulod ra pod nako sa kumbag kay busog pa pod ko adto nga time. Before ko niuli, nihapit ko ilang ka Fred kay gipahapit kon tita. Mag-bake daw siya og cake para sa birthday sa manghod ni Fred para di na siya mopalit. Og nihangyo siya magpatabang nako. Kay na naman ko'y room sa balay nila. Adto na nako ibutang akong mga gamit. And while nag-ilis ko, nakahinumdum ko sa gihatag ni Jill. Kikuha na ko sa bag ug akong yabrihan og hapit na ko malabay. Kay vibrator nga rechargeable ang sulod. Nakita na ko sa personal ani nga dulaan pero wala pa ko sukad nakagamit. Dayon gibutang ra pod nako sa may table nako ug nigawas ko kay mo tabang ni tita. Dayon niabot na si Fred gikan sa trabaho. Busy sa phone kay napoy bag-o nga gipanguyaban siguro. Pero pagkita niya nga na ako, iyahang gipalo. Ni-bless siya ni tita pero ako iyahang gisipatan.
Dinungutan na si Fred sa kuha kung anong wala ko nagpakuha. Nito bagpod ko, gusto kong mag-commute o gaoban pod ming chill. Tubag si Fred niya. Ningon unta ka, kay wala na lang unta ko ni hapit. Mura kog buang nga sige huwat dito. Tubag ko nga, wa ko ni text. Bot pasabot, di ko magpakuha. Grabe, kapila na nako na giingon ni Mobok. Tubag si Fred na. Maayo paglain akong gikuha. Nasayang akong oras dito og hinulat nimo. Tubag ko nga. Grabe dito. Kining imong anak kay sobra kakatol. Bag-o pagani silang. Dayon gisapungan og galit ni Fred akong baba. Kay usa sa pinaka-hate ni tita ang madunggan nga nagkadaghan naguyab si Fred. Basig atakihon si tita pag nahibalaan niya nga active pud ni sa palami si Fred. Yes. Ingana katol si Fred pero mag-amping siya kanunay nga walay mabilin nga ebidensya sa sulod. Aron walay problema nga mutungha. Ingana mi ka-close ni Fred nga apil ang iyahang palami na life. Iyahang gina-share nako. Sa moto nga nagpadayon may bake ni tita ug si Fred kinisulod na sa iyahang kwarto. Kay balay Manila og wala ko sa kuang room. Free siyang makasulod sa kuang room. Kay naapapod ang mga gamit siyang kuya. Og hilig kay ning manguha si Fred og gamit siyang kuya. Nagsulod nami sa oven sa mong nagama ni tita. Og nisinggit si Fred nga pasakon ko sa kong kwarto. Og diha nako nakahinumdom sa dulaan nga gibutang lang nako sa table. Namugna ako sa kaulaw og nagdali nga ni Saka kay basin di ay og lain ang tuyo ni Fred. Pag-abri nako sa room, naglingkod si Fred nga nagtan-aw sa dulaan. Nangutan na si Fred nga. Nagagamit day ka ni Bok. Nitubag ko nga. Wala gihatag ra ng Jill na ako karon. Kuhanon ta na ako pero gilikay ni Fred. Gibira na ko iyahang buhok pero di gyud niya ihatag. Hingon siya nga. Pag boyfriend na ligi, aron di na ka magkinahanglan ani. Tubag ko nga. For your information, Fred, di ko parihas ni mong katulon kayo. Ambi na kay ibalik na akong Jill. Tubag si Fred na. Nganong ibalik man nimo? Gamita na lang na. Aron maka-experience pud ka. Kung unsay tinuod nga lami. Tubag pud ko niya, naka-experience na ko tinuod nga lami oy. So ambi na, dili na ako Gasigi jud ko kabot sa dulaan nga na ang Fred. Pero kay taas siya, dili na ko makuha bisag sige na nako birayang buhok. Nauta na si Fred niya. Kang kinsa naman ka naka-experience. Nitubag ko nga, wa nakaadto, basta naka-experience na ko. Ambi naligin abok, maupaw yuti ka karon. Tubag siya nga, nitugan ko sa kuha pero ikaw dili. Nganong unfair man tanan dapita be. Gasigilan jud ko kabot sa dulaan, pero naka-feel ko weird kay dihay something nga gahi sa akong tiyan dapit. Wala ra pud na ako gihuna kung unsa to o gigunitan dayon nako. OMG. Sa shorts man di ay ni Fred. Iyahang hard little army. Ingon pa si Fred niya. Bok, I'm hard. Naka-English ang amaw og nakapiyong pa. Ako murag nagtuod kay nakagunit ko siya nga mura magkahoy sa kagay. Ako siyang giingnan, imuha ng sala. Ambi naligin ng dulaan ako. Nitubag si Fred niya. Sumugamit yun ay kani. Tubag ko niya nga, unsa may labot ni mo Bok o gamito na nakog dili. Kana lang yun imong kakatol maong na-curious kag maayo og isulod ba nako na sa kuha. Nakatabon ko sa kong baba kay klaro nakaayo sa shorts ni Fred ang iyahang little army. And by the way, dili siya little. Big
kaayo siya. Wala pa ko naka-react og tarong. Og gibira lang ko galit ni Fred sa bed. Og ni patong og nigakos siya nako. Na siya kog maayo nga wa na ko makalihok. Og first thing nga nisulod sa kong nahuna, nga basig na ay mahitabo na mong Fred. Ug wala ko'y laing nakita sa mga tong gipaak na ko iyahang kamo. Nakasinggit yun si Fred kay sakit. Ako siyang giingnan, nganong nipatong makanako. Tubag pud siya, ayaw laglihok bo. Sala po ni Nimo nganong gadala-dala kaning vibrator. Nitubag ko nga, sala pa na ako. O ikaw nga katulon gyud kayo. Hapit ako niya mapiit kay nigakos siyag maayo na ako. Iyang army kay naa na sa kong tiyan nga nakatuso. Di na ko makalihok kay kusgan kaayo og bug-at sa Fred. So mo tong gihuwat na lang nako kung kanos Asia mahuwasan. Ako siyang giingnan nga basig sa t-shirt kanako mo pasirit ha. Bantay gyud kanako. Tubag pod siya nga. Ayaw na lang paglihok lagi kay sala ni Nimo. Tubag ko nga. Katulon lagi ka kaayo. Mo nang maayo butangan og sili ng imuha. Denangutan na si Fred sa kuha. Kang kinsa na ka nagawsan mo. Nitubag ko nga. Kabastos pa. Hana siya nga. Ingon ka nga virgin pa ka. Tubag ko nga. For your information, 101% nga wala pa'y nakahilabot sa kuha. Tubag siya nga. Ayaw ginhawag lalumbo. Kay matandog og mo sa moto kayso. Ako siyang ingnan. Nganong naaman pud ka sa kong ibabaw. Amaw jud ka. Ingon si Fred. Aron marelax ko. Awkward man amo ang posisyon. Pero sa dugay na namong mag-best friend ni Fred. Wala na lang to'y malisya para nako. Pero sa kalit lang. Na-feel man hinoon na akong lips o tila ni Fred sa akong liog. Ako siyang giingnan. Hala kabok. Giunsa naman na nimo ako ang liog. Tubag siya nga. Gitilaan ran ako. Kay naay harina. Wala na ko nakaagwanta. So gisulod na ako ang kamot sa tiyan ni Fred. O gikusnot na ako. O gilubong na ako ang kuko. Niligid si Fred sa kasakit. Kay grabe yun na akong pagkakusia nga hapit mapaksi iyang panit. Gikuha din ako ang vibrator o gisulod sa kong bag. Kay tungod sa kaawagan ni Fred, ninggahi siya. Nga tungod lang sa dulaan. Sukad ato kanunay na akong pangutanon ni Fred o kumusta akong paggamit sa dulaan. Curious kay siya og naggamit ba nako pero di yun ko mutugan nga nakagamit day ko. Once. When curiosity kills lagi, ug unsay feeling mo gamit og ito. And it feels like nga mura gi kuryente ang imo. Nga manindog imuhang balahibo. Nangorog pa akong tuhod ato ug naadyoy mga tubig nga nang gawas. But of course, wala na ako nagitug-an ni Fred kay for sure mabuang siyag imagine. Ug mutukar na pod iyahang hugaw nga utok. Sa mga tong almost 1 year na kong walay boyfriend. But I'm happy gihapon bisag single. Walay magbuot sa kuha aside sa kong parents. Pero usahay, magbuot-buot si Fred sa kuang kinabuhi. Like the time nga na-meet nako si Brian. Birthday celebration to ni Fred. Newbie pa si Brian silahang trabaho. Mapato akong pagkita niya. Bago siya sa kong pananaw, so natural nga makigila-ila ko niya. Kay halos tanang katrabaho ni Fred, kay kailanan ako. Okay raman pod si Brian. Dili maot, dili pod gwapo. Sakto lang dyan.
Nangutana pa si Brian kung uyab ba daw ming Fred. Ako siyang giingnan nga best friend rami. Enjoy pod kay istorya si Brian og naay sense of humor. Dili ka ma-awkward og wa nay topic. Ang celebrant nga si Fred bisag busy sa uban niyang bisita, mabantayan akong mohapit og tan-aw namong Brian. Magtagbo pa among mata og ako ra siyang taasan og kilay, kay kapila gid siya nilingi namo. Sige pa mig pangatawan ni Brian, og ni dool og kalit si Fred namo, og nilingkod sa kong tapat, og iya akong giagbayan. Hingon pa si Fred nga, giliba ko ninyo? Nito bago nga, nganong libakon man daw ka namo, ikaw ray sigig tan-aw namo. Tubag siya nga, abi kog ako'y inyohang gilibak. Pamugong ragod bo, gipaningot na ka. Tubag ko niya nga, unsay nakaon nimo karon? Nakatuto ko ni Fred kay nikalit lang og ka-concern ako. Kaingon kog nakainom na, pero di man baho og ilimnon. Yaksyon pa niyag pugong akong buhok og gikusi nako iyang hawa. Kailain kayo tan-awon nga daghang tawo ang nagtanaw. Pero ni suksok man hinuon iyahang nawong sa akong liog. Naingon na lang si Brian na, ay sige ma'am, ari sa akong nila, kay igang nata kaayo dariba. Tubag si Fred nga, gipangita na pudraba kanila dito. Gingisihan na kong Brian, dahil nilakaw na siya. Apilang ubang mga bisita kay gitan-aw among porma ni Fred. Kasagaran rabayod kay paryante ni Fred. Nangita pa ko sa parents niya og nagtan-aw ba po. Og nakusi nako siyag maayo. Kay nagtan-aw namo si Tito. Pero si Fred wa na yun naglihok nga mura nagpatay sa kong liog. Ako siyang giingnan. Nga bok, ayaw ipatukar ng imuhang pagkamanyak dere. Tubag siya nga. Asa man ako ipatukar bok? Sa kwarto. Ayaw to si Brian bok. Tubag ko nga, ha? Pagtarong ragod diha, Fred. Lain kita tanawon oy. Hingon siya nga. Ayaw si Brian, kay labaw pa to na ako. Tubag ko nga, unsa man ko eh, palayo ragod na ako. Tubag siya nga, di ko kayang mo palayo ni mo po. Ako siyang giingnan, hamaw ay, palayo ragod, mura tagaon sa diri nga daghang tao. Tubag ko si Fred nga, kay balo na silang ing-ani kita. Sumutong akong giingnan si Fred nga kaihion ko para muhawa siya sa kuha. Pero nangutana si Fred sa kuha, nagamit yapon ka atong dulaan bok. Tibuok kusog yun na akong giwakli si Fred. Bisag unsaon, puros bastos ang naasaw na una. Sa moto nga milabay ang mga pila ka adlaw. Naay time nga wa gyud ko ilingaw sa balay. Kay off na ko ug wala pod silang mama. Ni-trigger na pod akong pagka-curious sa dulaan. O gusto na akong matry for the second time around. Diha ko sa akong room og nagsugod og pleasure sa kuha. Napilo na ko mga tudlo og nakagunit na ko bisag asa. Ug sa dihang nikalit lagring ako ang phone. Og lugos na yun na ako mabuka ako mata. Tungod sa pleasure. O kalami. Pero gitan-aw lang yun na ako kay basig importante. Pero pagtan-aw na akong si Freddy di ay, gideclined na ako. O gibutang na ako sa bed ang phone. Pero nakurat ko kay dihay ni Tingo. Amaw kaayo kay accept man noon di ay ako ang napindot. Pero kay hapit na yun ko mahuman. Wala na nako tagda. Nangutana pa si Fred kung asa ko, kay puros daw ngit-ngit iyahang makita. Wala na yun ko nagtingog o gipugngan nako ako ang mo. Kay basing masakpan kong Fred. Gusto ta na akong i-off, pero di na yun ko kalihok pa. Kung wala na po nagtingog si Fred, I thought gi-off na lang niya. Og hantod, sa ni-explode ang volcano. Wala na nako mapugngi akong tingo. Og nakasinggit kog pinaipit nga tingo. Kay gipaak na kong unlan.
Gipaningot kog taman sa akong gibuhat. Ug murag ni hanap gyud akong pananaw adto. Ug naluya ko. Ug kaingon ko gi-off na yun ni Fred. So nitakilid ko ug gi-open ako ang phone. Ang amaw nga naghuwat ra man day pod ug wala gi-off ug naka-headset pa. Hangga pa mati ra diyan. On duty pa siya ana kay naka-uniform pero wala na ko'y umoy nga nagtan-aw ni Fred. Nangutana pa siya nag-unsad ako. Nitubag ko nga katulgon lang ko. Ngano man disturbo kay ka. Mitanaw una si Fred siyang palibot. Ug nangutana siya sa kuha nga. Katulgon? Unya gipaniw. Ug mura man lagig na lamian ka po. Ako siyang giingnan. Nga huna arani mo na. Nganong nitawag man lagi ka? Tubag si Fred nga. Kinsay kauban ni mo dira? Nitubag ko nga. Wala lagi. Ngano man? Ingon si Fred nga. Ipakita daw na ako imuhang kwarto bo. Tubag ko niya. Nga bahala ka. Dili ko. Then gi-off na ko akong phone kay murag NBI nga makaimbestiga ni si Fred. Gilabay na gyud nako sa basurahan ang dulaan. Kay never na akong mogamit ato. Last na jud to. Sa kakapoy nga akong gibate, nakatulog yun ko og maayo. Nakamata lang ko kay banha kay mong gate ug akong cellphone nga nagtungan og tingog. Ang amaw day nga si Fred kay nagsigig panawag. Naka 20 ka pin nga missed calls na diay. Hingon si Fred. Dugaya man nimo motubagbok. Ganina ra ko dire. Kinsa mi gyud na imong kauban diha. Tubag ko nga nakatulog ko ug wa ko'y kauban lagi dire. Hingon si Fred nga. Abrihi ra gud ko. Dagan pa og sermon si Fred bisag nagpadong na kong gawas pero wa nako naminaw. Mura bagbanang nabalaka nga basig na ko'y kabit nga gitaguan. O pa nako nabrihi og tarong ug nikalit lagdagan si Fred pasulod nga murag na ay gi-raid ba. Ambot unsay nasulod sa unahuna aning Fred nga nako'y kauban pero og naaman gani nganong magbuot man pud siya. Ako siyang giingnan nga unsa man kabuk na kay nakita nga di na ko makita. Nahimong iro si Fred kay gikaletra ko niya simhot. Ingon siya nga gisimhot ka na ako kay basig baho kang lalaki. Tubag ko nga amaw unya og baho kong lalaki unsay labot nimo. Nihilom siya kadyo og nikalit siya ingon sa kuha nga magbuot ko kay gusto ka na ko bo. Sa una pa manhid man ka kayo ko. Naghuwat kog perfect time para maingon nako si Moha pero naunahan ko bo. Sakit ito nako nga nakauyab kag lain. Sakit kaayo nako nga ako'y tighatod nimo kay mag-date mo si mong uyab. Dayon gihimo pa ko ninyong driver. Lami ihikog kay sakit kaayo nga nalipay na kasalain. Kayon kog mawala ra ug makakita pod kog ako pero aha kay bok. Ikaw ra man yun gihapon. Tubag ko niya. Lo, noon sa ka? Nikalit man ka. Ayaw ra gud kog binuangi. Tubag si Fred na. Wala ko nagbinuang. Tanawa akong mata o gabinuang ba ko. Tanawa. Sa una pa lang. Manhid lang yun ka. Waka ka bantay sa kong mga lihok diyan nimo. Special kay ka para na ako. Nga bisag na ako iyab sa una. Ikaw gihapon akong priority. Bisag lain akong kadulog bo. Aha kayo. Nga ikaw ako ang gi-imagine. Tubag ko niya. Amaw ay. Og tinuod man gani na. Wa gyud ko'y feelings nimo. Inigsoon ra. Best friend. Maora na. Di ko gustong mo paasa og tao. Kahibalo ka na. Og kalit lang nga nihilak si Fred sa kong atubangan. Hingon siya nga. Sakita po ni mo mang busted ay. Tubag ko nga.
Unsaon diti ka pagbastad nga di ka masakitan. Tubag siya nga, ayaw sa pakita na ko po. Di sa ta magkita. Pakita lang na ako kung makarealize ka nga tagaan day ko ni mo chance. Tubag ko niya nga, kadrama nga maway. Sumoto nga nilakawan na si Fred. Ug loading ko sa tanang loading. Gibalik-balik na ko iyahang mga gisulti. Grabe pa man sa atomic bomb iyahang pasabog. Nagbase rapod ko kung unsay naa sa kong ginuhunaan ng orasa. Inigsuon lang akong pagtanaw ni Fred. Ug nakalitan kog maayo. Ug nahadlo ko. Gitawagan ako siya pero di yun ko tubagon. Ug sa Facebook pod, giblock ko niya galit. Ang gilihok ni Fred kay murag bata nga giaway ug di na mga amigo. Sa mo to nga pagkaugma, sayo gyud kay ko nga nilakaw para mo duty. Ug aron pod makahapit pa ko og una ilahang Fred. Ug tarongon na mo among away. Nga dili siya hago sa trabaho. Kay basig na stress lang pod siya adto nga tag. Pero ningon si tita nga wala miuli si Fred. Ug nitawag daw gabi nga mag-boarding house sa siya kay kapoy og uli-uli. Natingala pa si tita kay nganong mag-boarding house pa nga mga 30 minutes na may biyahe pa dong sila ug na siya sakyanan. Nag-ask si tita na ako og naabay problema si Fred. Pero waon ako niingon kay gusto na ako nga kami una ang mag-settle ni Fred. Sa mo tong ikuha na akong address kung asa siya ng board. Kay gusto gyud na ako siyang maistorya nga kalma. Pero pag-abot na ako, kay nilakaw na daw si Fred padong sa trabaho. So kay dool raman ang office nila sa iyahang boarding house. Gibaktas rapod na ako ilahang office. Sayo sa bunta, gipaningot na kog maayo. O gahapit na ko malate sa akong trabaho. Pero pagpangutanan na ako og naaba si Fred, wala pa daw niabot. Gihurot yun ni Fred akong pasensya. Sumoto nga ni duty ko nga init kayo ulo. Sayo pa sa bunta. Niabot yun ang 2 weeks nga wala yun magkatagbo ang dalan na mong Fred. Daghanang natingala nga nung wala namin nag-uban nga kanunay man ming partner in crime. Pero wala ko'y gisultihan sa tinuod nga problema namo. Kay gusto na kong kami una magkaistorya. Ug sure ko nga wala pa po'y gisultihan si Fred. Kay mismo iyahang pamilya, sigig pangutanan nako og naon sa mi. Bisan sa birthday nako wala nagpakita si Fred. Gipadadaan lang niya silang tita o gift para nako. Og iyahang gift, dulaan, vibrator. Ug naapay note nga nakasulat nga, vibrator or me. Maayo na lang yun nga wala to nako abrihi sa tubangan nilang mama o tita. Sa stress siguro sa work o sa problema na mong friend, na over fatigue ko. Naluya ko. Sige kalipong, sakit kayo akong kalawasan. Gihilantan o gitakigan o na-admit yun ko sa hospital. Kada open sa pultahan, hoping kay ko nga si Fred na ang nibisita. Pero niabot na lang kog 2 days sa hospital. Walay Fred nga nipakita. Niabot ang 3 days, gingnan ako sa doktor nga pwede na ko mo discharge. Kaya wala pa silang mama ato. Ako iyahang giistorya og naghatag o mga additional reminders. Pero wala na ko ka-focus kay nikalit lag abot silang mama. Kauban si Fred. Dako na kayo kong smile nga natingala ang doktor nga nakalingi pod siya nilang Fred. Ngon pa ang doktor na lovesick redening pasyentiha. Nga nung karon pa man pod ka ni bisita sa. Nito bagod si Fred niya. Na busy lagi daw. Kumusta naman siya? Nitubag ang doktor nga okay na ni. Ma-discharge na. Pero kinahanglan pa ni siyang mopahuway og pila ka adlaw. Basig ikaw ang makapalagsik anyo kay tanawa, dili na mawala iyang smile. Niingon na lang pud ko nga nalipay lang ko dok kay ma-discharge na ko. Sumoto nga paglakaw sa doktor, nilakaw pod silang mama kay mag-process sa mga bills o gipilin ko nilang Fred.
nga nagsigig tanaw nako. Nangutan na siya kung okay na ba ko. Nitubag ko nga, mo discharge na gani. Nganong karon pa man ka nito nga. Tubag si Fred nga, magsakit man day ka og mawala ko. Nikatawa jud ko ako siyang giingnan nga feeling kay ka. Dayon nangutan na pa si Fred kung gimingaw ba ko niya. Nitubag pod ko nga wala. Hingon siya nga, sakita yun ni magbababo ko eh. Lami kisan, aron mo hilom. Nitalikod dayon ko og nagpasumangil og pilo sa habol nga akong gigamit. Pero wala na nako napugngan nga musmay. Sumoto, nga nitalikod ko og nagpasumangil og pilo sa habol nga ako ang gigamit. Pero wala na ko napugngan nga musmay. Pero og matubang kong Fred, itago nako with poker face kayo. Feeling dili affected. Ingon pa si Fred nga, di nataka pugson bok. Og best friend ra gyud tan-aw nimo nako. Okay. Watay problema ana. Pero bok, ayaw ko pugni kung labaw pa sa best friend ako ang ipakita nimo. Tubagpod ko nga, nawong nimo. Bisag sa una pa, labaw pa sa best friend imuhang ipakita. Nabay mag-amigo nga nagpatunganay. Tubag si Fred nga, ngano liging daladala kaadto nga dulaan. Basig nahilantan biya ka ha, kay giinuras to nimo gamit ang dulaan nga akong gihatag sa mo. Makaniwa nga rabanabo. Tubag ko niya nga, amaw ay, kibalibag to na ako kay di ko parehas nimong katulon. Tubag siya nga, unsaon na lang kung nakita pa. Mas lami para ba ko sa dulaan mo. Basig di na ko katrabaho kay magsige kag request. Ako siyang giingnan niya, kabasto sa baba yun mo eh. Tubag siya nga, tambaligis, aron mo hilo. Og sa dihang nikalit og dive si Fred sa ko ang mga bag sa hospital bed. O gigakos ko. Amaw gyud kayo. Hingon siya nga, unsaon naman ning kasing-kasing nakubok, nga ikaw na may kanunay nga isinggat. Gikatawan ra nako siya. Sa moto nga pagulin ako sa balay tungod sa akong mga tambal nga gitik, nakatulog ko dayon. Sa pagkahibalo nako, niuli na si Fred paghatod niya namo, pero pagmata nako, diha na siya sa kong kwarto nga nagtanaw og movie sa laptop. Serious kaayo nga wa kabantay nga nagmata nako. Gitutukan ako siya og imagine nga boyfriend nako siya. Pero instead nga kiligon ko, nahadlok manoon ko nga nag-imagine. Kay basig mawala ang friendship namong friend. Unya nga mao kay nikalit og tan-aw pud nako og niingon nga I love you too, bok. Gitubag ra nako siya feeling. Hingon pod siya nga, nganong sige man kag tan-aw, mahilis ko. Ako'y bantay ni Moron, bawi sa wala nako pagbantay sa hospital. Tubag ko nga, nganong bantayan pa man ko nimo, nabaldado baday ko. Layas ragod sa kong kwarto, kay mag-ilis ko. Tubag si Fred nga, mabot rang panahon bok nga sa atubangan na kanako mag-ilis. O ako ang mag-ilis nimo. Ako siyang giingnan nga feeling kay ka in your dreams. Hingon si Fred nga, basta bok, timan ilang, nga walay gahing pan sa init kaayo nga kape. Sumoto nga nag-overnight yun si Fred sa balay paggawas nako sa hospital. Siya ang nahimo nga chef of the night. Kay grabe kay daghan kayog putahe ang amaw. Nagpa-impress kayo nilang mama. Hinoon lami maluto si Fred. Actually, ganahan ko siyahang nilutuan. Og ako, prito ragyod ang nahibalan. Naanad na silang mama nga kung naa si Fred, siya na ang naa sa kusina.
O kami, watching TV lang yun. Ganahan kay si mama og na si Fred kay makapahuway siya luto. Then while nangaon mi, si Fred kay dili matakom ang baba. Curious kayo sa love story sa akong parents ug niabot yun dihan topic sa iyaha daw panguyaban unta. Hingon si Fred niya, "Tito, unsa may ma-advise nimo nako? Nga kani ako ang gipanguyaban karon ba? Hard to get kayo. Manhid pagyud kayo." Lami kay duslakon og kutsara si Fred kay ako gyud ang iyahang gimin. Nitubag pud akong papa og nangutana siya kung taga-asa daw ang gipanguyaban ni Fred. Nitubag pud si Fred nga naara aning dool. Ingon pud ako mama, kinsa man na doy? Nakaila siguro mi ana. Then tubag si Fred pod niya, ambot lang kaha tita og kaila pa mo. Mangayo lang kog advice ba. Unsahon ako siya kay grabe kaayong gahia bayana. Nakainom na lang jud kog tubig kay nakulbaan ko og kalit. Then ingon akong papa nga, kani manggong mga babae Fred, usahay dili nato masabtan. Padili-dili pero ganahan di ay. Kung nitubag si Fred nga, bingo. Ingon pa akong papa, kung naata, magsigig abog nato. Pero wala ta, magsigi pud og pangita. Hingon po si Fred nga, parehas yun kaayo sa kong gipanguyaban ba. Nitubag pud ko nga, dili pud tanan. Diniingon akong papa nga, dali raman ni imong mamaday pag panguyab na ako. Sugot man diretso. Hingon si Fred nga, diaw man na. Mao na nga ikaw pud bok, dapat sundugo nimo imong mama. Aron dili ka madagang guwang. Hingon ako mama, taga-asa maguna imuhang gipanguyaban doy. Naara man ka haaning dool. Tubag si Fred nga, makailara mo anak tita sa tamang panahon. Ikaw bok, napurabay nang uyab pod ani niya tito. Nakahunong si papa og kaon og nitanaw nako. Lugos na nako mausap akong gikaon. Then nangutan akong papa kung naabay nang uyab na ako og kinahanglan daw nga patubangon sila ha. Og nangutan na pud siya kung kailaba si Fred. Tubag pud ko nga pataka. Ayaw to ana niya pa. Nitubag si Fred pod nga, ang nanguyab ani tito akong ipaatubang yun nimo. Ingon pud akong papa nga, sakto na Fred. Wa man ko'y problema basta mo atubang na kog tarong. Ang amaw nga Fred kay dako kay ngisi nga nagtanaw nako. Hangtod sa kaming duha ang nabilin sa sala kay sayo kaayo natulog silang papa. Pero wala ko makakonsentrate sa movie nga akong gitanaw kay si Fred gasigi og kanta nga nagtanaw nako. Sige kanta og akin ka na lang lagi daw. Ako siyang giingnan, hilombok, maka-discourage og samot imuhang tingog. Tubag pud si Fred nga, sakita yun mo manultibo ko eh. Pero sagdi lang, nagkagwapa man gihapon ka sa kuang pananaw. Ako siyang giingnan, nga amaw yun ka, paghilom dira. Hingon pud si Fred nga, bok, permission to hagbe. Gimingaw kay kunimo. Ako siyang giingnan, nga hayahay kay ka. Ingon si Fred nga, sagdira, mabot rang panahon bok, nga di na ko mangayog permission sa imo. Ako siyang giingnan, nga bagaag ko baloy. Og nikalit ingon si Fred nga, maayo pag nahimo na lang kong vibrator. Kay imuhang ikip og ampingan. Ako siyang giingnan, nga pataka lang ka, gilabay ko na tuhoy. Daningon si Fred nga, ay natabok, sakto si Tito. Ang mga babae kay usahay bakakon. Unsam na itong nakita nako si mohang box. Sige gihapon ka gamit adto. Ako siyang giingnan, nga nang hilabot ka sa kong gamit na pod Fred. Tubag siya nga, nangita mong kog charger ba? Lain man nooy nakita nako.
Nganong mag-agwanta man kag dulaan. Ustara may lihok anabo. Labong na ako nga kay balo mo multitask. Asa man ka anabo. Then ako siyang giingnan nga matulog na ko. Gibiyaan din ako si Fred kay naulaw ko. Pero actually, wala na gyud ko nagamit adto. Nakalimot lang ko og labay pero kay kubian kay ni si Fred, iyahang nakit-an na po. Sumoto ang nibalik ko sa trabaho after 3 weeks. And everyday na kong kuhaon ni Fred padung work og padulong pa uli. Natingala na pod silang tanan og nganong naulian na pod ang away na mong Fred. Kay never nag-away ming adto kadugay. Wala gid may gisultihan nga nanaday na fall na mong duha og mauna si Fred. Wala gid nila ang makabantay kay normal ra nilang sweet usahay si Fred nako. Og grabe makakir. Kay kaingon sila manghod lang gyud ang pag-treat ni Fred sa kuha. Then isa ka adlaw ana nga gikuha kong Fred sa trabaho. Og kauban ako ni gawas ang close pod na akong ka-workmate nga sa Rico nga bag-o lang pod niya na hire. Wala na po to alam mong istorya kay sige mighisgot sa outing namo the next day. Nga kauban syempre sa mong ubang ka-workmate. Nakabantay na kong naa na ang sakyanan ni Fred pero nagpa-as if kong wala ko kabantay. And by the way, bayot si Rico. Rika gid siya paggabi. Bitaw. Touchy kay na ako si Rico kay close lagi mi og hilig kayo niyang molingke sa kong bukton og magkuyog miglakaw. Denigawa si Fred og grabe kaayo iyang pagsira sa kinan kay nakalingi yun ming Rico. Niingon pa na si Rico nga naay gwapo daw nga padulong sa mua. Dahil ni dool yun si Fred namo og ang amaw kinisinya si hangkamot nga palayoon si Rico nako. Wala makaget si Rico og kaingon siya muagi ra si Fred. Naglingkis siya gihapon nako og sabay ming nipadaplin kay pagion si Fred. Nangutana pa siya kung asa padulong si Fred. Nitubag pod si Fred nga kuhaon na ko akong uyab. Niingon pod ko nga feeling jud kay ka. Ako siyang gingnan nga best friend ra na ako na siya. Niingon pa na si Rico nga mag best friend ra di ay. Okay. Nanguyab ra ba ko ani niya sir? Naday ko'y chance ani. Dayon ni katawa siya. Nakusi na ko si Rico kay bisan unsa na iyahang gipanulti. Isamot sud og kalain ang nawong ni Fred og fake na kaayo iyang smile. Ako na lang ang nibuhi ni Rico og niingon nga muuna na mi. Pero ang bayot, nakigbeso pa na ako og isungog yun si Fred. Ingon pa si Rico nga, see you tomorrow and dream of me tonight, baby. Napay pinamo. Dayon nilakaw siya nga wala gipahalata nga bayot iyahang nilakwan. Straight kay tan-awon si Rico. Labaw pong amawa ba. Wala ra po'y tingog nga ni sakay mi ni Fred ug ako kay busy ko sa kong phone. Kay gi-chat pa yun ko na Rico ug nangutana og unsay reaction ni Fred sa iyang gibuhat. Amaw gyud bayota. Nang larga gyud mi ato nga wala gyud tingog-tingog si Fred. Then ako siyang giingnan, nga hapit sa ko sa inyo ha, kay gipahapit kong titabo. Naunsa man ka? Nitubag pod si Fred, nga wala man. Ako siyang giingnan, nga abi ko na amang naka. Ug sa dihang nakabantay na lang ko, nga laing dala na ang giagian na mo. Dili na pauli silahang balay. Nakapangutana gyud kong Fred kung asa mi paingon. Nitubag pod siya nga, magtaba na tang duha. Ako siyang giingnan, amaw, asa ni ba? Mugabii na biya. Tubag si Fred niya, suluhon sa kanako kay murag na init akong ulo ganina ba. Nanguyab to ni Mobok? Ako siyang giingnan nga wala eh. Ingon po si Fred, grabe pa yung gunit si mong bukton nga murag bayot. Dayon ni katawa ko. Nautana si Fred kung nganong ni katawa ko. Ug ingon pa siya, kisan ti karon, nagiselos ra ba gyud ko. Then ako siyang giingnan,
nga baba nimo. Ngano man di ay manguyab to nako. Ingon si Fred, magsakit na yun ko ani sa heart ba. Pero may lang ko nimong pasakitan. Tagaid ako valid na reason ba nganong di ko tagaan ni mong chance. Nga dugay na tang nag-uban. Nga mas nakaila na kanako. Og ako kay labaw na ang nakaila nimo. Magkasinabot hasta ng butang. Compatible ta kayo. Natay trust sa usag-usa. Ako siyang gingnan. Og mag-away og magbulag ta. Wala na ko'y best friend. Hingon po si Fred niya. Pagani ko ni mo tagay og chance. Bulag na imuhang giunahuna. Ug ganong magbulag man ta. Asa pud ko mosugot. Ihikot ka na ako sa kong hawak ug pakaslan kadayon nako. Tubag ko nga. Ug asa pud ko mosugot. Di pa ko gustong maminyo. Hingon si Fred. Idi uyab lang sa ta. Easy nga problema eh. Tubag ko nga. Kalabad na kong ulo ni Bubok. Iuli na lang ko sa mga. Hingon si Fred nga. Maghuwat gihapon ko bok. Hangtod sa makarealize kang in love po di ay ka na ko. Kay balo man gyud ko. Nga na kay feelings na ko. Pero di ni mo ipagawas. Actually, tinood si Fred nga na ko'y feelings niya ani. Pero mahadlok jud ko. Givalue kay nako among friendship kay panagsara gyud ng bae og laki nga mag-best friend. Bisag laki si Fred kay comfortable kay ko nga mo istorya niya sa kong problema. Mochika po niya bisagway hinungdan. Wala ko'y close kayo nga bae nga same sa friendship na mong friend. Siya ra gyud ang best to the best. Ako ang best friend. So nahadlo kong maguba na og dili mi mag-work sa seryoso na gyud nga level. Bisag dugay naming nagkaila og nakahibalon ako sa batasan ni friend. Pero dili na ko mabasa iyang heart ug mind ug unsa gyud ang tinuod. Basig na challenge ra siya nako og makarealize siya nga kadugayan na gyud ay butang nga dili gyud may magkasinabot. Daghan nag-experience si Fred sa mga babae kay nakalima naman siya ex nga uyab. Ug katutanan, mas labaw pagyud nako nga di lang sa height, sa looks po. Kay sama sa kong giingon, sakto lang ako ang beauty. Sa mo nang mahadlo kong mosaka sa level nga gusto ni friend. Sa friendship ug sa lovers, mas timbang nako ang friendship para namong friend. And speaking of ex ni Fred, nagkabangga mi sa iyang ikatulo nga ex nga tawgon lang nato siya Brenda. Mas lamang siya sa kong height, lamang sa kong beauty, pero mas lamang ko sa kaputi. Kay beauty secret na ko ang Zonrox. Bitaw. Kauban ako to sa Rico og Jill nga nagmolming tulo, kay manan na umigsine. Nakuyawan ko kay dihay ni gunit sa kong kamot sa likod. Pagtanaw na ako, si Brenda. Saksi kayo. Pinakita pang puso dugang legs. Ug in fairness, hamis man pud siya. Sa moto nga nagkinumusta ay minduha. Niingon pa si Brenda sa kuha nga gi-invite daw niya si Fred kay birthday sa iyang anak pagka next week. Natingala pa ko kay abi na kog naminyo na siya. Pero wala daw siya naminyo, pero naa na siya'y anak. Nangutana pa ko kung kinsay amahan. Niingon pa siya nga si Fred daw. Pero totoo gibawi ra niya og mikatawa siya. Kay joke ra daw siya. Mag 1 year pa daw iyahang baby. Nangutana pa kong Brenda kung aha ang amahan siyang anak. Og nagbinuang ra gihapon siya tubag. Gingnan pa ko niya nga pahinumduman daw na ako si Fred. Og pwede po daw ko nga makuyo. Sa mo to nga enjoy kay silang Rico og Jill sa movie. Pero kung nahuna, nagpabilin sa gingon ni Brenda. Nag-contact pa di ay gihapon sila ni Fred. Nagbulag silang duha sa rason nga dili ganan si Fred og LDR kay niadto magkuait si Brenda. Nag-break sila in a good way, maong naagyapon siguro sila'y contact. Nakulbaan yun ko pagkahibalo na ko nga naay baby si Brenda. Kaingon yun ko og basin kang Fred to.
Bisag naabot na si Fred og nitapad nako, wag gihapon ko sa kung nahuna. Ni-text siya nako nga mauban namo nga mananawag sini pagkahibalo niyang kauban namo si Rico. Bisan giingnan na nako nga bayot si Rico, di gyapon siya motuo. Dahil nakabantay na si Fred nga murag wala ako sa kung nahuna. Pero ako siyang giingnan nga nilabad ako ang ulo. Dayon giagbayan ko ni Fred o gipasandig niya o gilot-hilot akong ulo. Nanoy hakaw ang mga ulo ni Jill o Rico kay kuya o kay may porma ni Fred. Murag naagyoy something namo. Pero ing ana lang yun me. Touchy kaayo sa friend. Sa una pa yun. Pero sa naapami nga mga uyab, giminosan po namoy. Imbis kaya nagtanaw kog movie, wa na ko ka-concentrate kay lami kaayo ang paghihilot ni Fred sa kong ulo. Nga katulgo na lang ko nga nagsandig niya. Ug wa yun nasipyat, nakatulog jud ko. Gipukaw na lang kong Fred, kay nahuman na ang salita. Ningon pa si Fred nga gilawayan daw na ako iyang jacket. Pero ako siyang giingnan nga humot ko glaway. Pero gisimuhot pa na ni Fred iyang jacket og niingon nga baho man lagi. Ako pa siyang giingnan ang jacket ni mo may baho. Tubag si Fred niya. Baho? Unya kay nakatulog dayon. Grabe pag yung gakos ni mo nako. Hayaw na tabok. Maayo kay nakapugong pa ko. Ugwa ka na ako sa baka sa kong atubangan. Ako siyang giingnan, nawong ni mobok, murag zebra. Pagawas na mo ni hapit pa ko og grocery, ug wala na ni uban silang Jill o Rico. Kami ng Fred ang nag-uban. Siya ang tigdala sa kong cart. Dihan ako sa mga feminine wash. Nakatanaw na mo og kalit ang sales lady kay ang kabastos sa baba ni Fred wala mapugi. Inosente ka siyang nangutana sa kuha kung naguba ba daw ako ang vibrator. Ug wala lang yun may sa mall ako nang gikuhaan og dila si Fred. Nakatanaw na mo ang sales lady nga nag-arrange sa mga products. Apil ang usa ka babae nga customer. Nilakaw gyud ko nga way pananghin og gibiyahan si Fred. Aron masayod ang tanan. Twice ra ko nakagamit adto ug wala na masunde hantod karon. Then giingnan po na ako si Fred nga nagkita mi siyang ex o gi-invite siya sa birthday sa anak ni Brenda. Na-curious ang amaw nga Fred nga dili ni Brenda. Na-curious siya sa kong reaction. Nangutana pa siya kung nagselos ba daw ako. Ako siyang giingnan, nga anong magselos man ko? Tubag si Fred, nga ayaw na tabok. Modeng nilabad imong ulo kay nagkita mong Brenda. Wakay angay ikabalaka. Sa imuhara ko na buang. Tubag ko niya, nga basig mayroong buang ka pag nakita na nimo sa Brenda. Sexy gihapon bisag na anay-ana. Diningon si Fred niya, bisag unsaon bok, ikaw ray sexy para nako. Nituyok na lang ako ang mata sa gabula-bula nga baba ni Fred. Sumoto nga ni-attend yun ming duhan ni Fred sa birthday sa anak ni Brenda, kay gipugos na ako. Sa ilang balay ni Brenda gihil. Nikuyog pud ko kay curious ko basig hawig ni Fred iyang anak. Pero pagtanaw pa na ako sa bata, sure ko nga dili kang Fred. Cute siyag anak, halalaki. Welcome kay si Fred sa family ni Brenda. Ako ray murag dili. Gi-entertain kay si Fred nga murag VIP. Mudistansya ko ni Fred usahay kay kanunay siyang dalhon sa papa ni Brenda o gipelaila sa mga bisita. Mga paryente siguro to nila. Hilig pud kaayo og bata si Fred. Favorite ninong siya sa iyang mga kinugos kay maghilak yun ang Pasko og dili mohatag si Fred nila. So wala na ko natingala nga sige nagbitbit si Fred sa anak ni Brenda. Apil pa siya sa picture nga murag siya na noon ang amahan. Then gabitbit si Fred sa baby o gihang gidala na ako. Hawod kay mogunit og bata. Samot nag mogama siguro. Bitaw. Ningon pa na si Fred nga, bok, mas cute pa ang atuaan eh. Tubag ko nga, feeling. Then gikatawaan ako siya. Ug ako siyang giingnan pa nga murag ikaw ang papa na pa.
Tubag si Fred nga, asa dapit, bisag ko kay walay ako ah. Diniingon pa na si Fred nga, baby, di ko nimo papa ha. Ang baby na ko, himuonon pa namo aning babae nga ko ang tapat. Murag nakasabot ang bata kay ni Hilakman. Gidali din ni Fred og hatag ni Brenda. Amaw yun. Siya pa ang nigahagwa aron mahilom. Nagtanaw ko nila, na feel din ako nga napay feeling si Brenda kong Fred. Dawi siya ang mutanaw. Babae pud ko. So makasabot yun ko sa lihok ni Brenda. Actually, bagay silang duha. Ug wala lang siguro ni Dong og quiet si Brenda. Magdugay siguro silang Fred. Sumoto nga kaon-kaon lang ko sa side og dessert while busy si Fred og istorya sa papa ni Brenda. Nawa na gid siya buhi og istorya. Kanunay pod nga mamaliog si Brenda nga ipagunit ni Fred iyang bisag naihang mama nga walay gibuhat. Mga silingan siguro to nilang Brenda akong kasabay og kaon. Unya kay nanggawas man sila. So niuban pod ko nila. Kay aron dili ko OP kayo sa sulod. Pero kadali ra sila ng lingkod sa gawas kay manguli na. Wala ko'y kaila adto gyud og nitukar pod akong puson kay padung ko nga dugon. Mahadlok na ko mulingkod og malapsan. So nihinay na lang kog lakaw padung sa sakyanan ni Fred kay adto ko maghuwat niya. Pero nakalak man di ay iyang sakyanan. Nagpungko na lang ko sa kilid sa iyang sakyanan kay nigara gyud ako ang tiyan. Dayon nadungog na ko ang tingog ni Fred nga nangutana og asa ko. Pero wala ko makatindog gyud hangtod sa nakitaan ko niya. Ningon pa na si Fred sa kuha, hanon sa man kabok, ganina ra ko nangita nimo. Ako siyang giingnan nga sakit akong puson. Tubag po si Fred nga, abi ko gikidnap na ka. Tara, manguli na ta. Ako siyang giingnan, nga wa ka mananghid adto, pananghid sa ako. Nitubag po si Fred nga, mo chat ra kong Brenda. Ikaw ang importante para nako. Ako ara ba siyang gitubag og char. Ingon pa si Fred nga, unsa man, kuguson pod ka nako. Ako siyang giingnan nga excuse me. Dili pa ko baldado. Ingon si Fred pod nga, baby man pod ka nako bo. Gabula-bula na pod ang baba ni Fred. Nanguli yun min duha nga wala man ang hindi lang Brenda. Nikalit lang mi og kawala. Wala pa yun ko nakanapkin ato. So ang resulta, sa lingkuranan sa sakyanan ni Fred ko nalapsan. Ningon pa na si Fred nga, mura magna ako'y na virginan bok. Ako siyang giingnan nga amaw. Huna-huna yun mo Fred kay puros pangkanal. Hugaw kayo. Hingan si Fred nga, gamita siguro tong dulaan bok. Aron dili na sakit imuhang mabate. Ako siyang giingnan nga paghilom dira. Tubag pod siya nga, o pwede pod nga ako na lang. Sugot yay ko bisag magsandugo ang agi. Nikatawa pa siya. Nakumot yun akong baba ni Fred kay basig makadungog silang mama kay diha na mi sa gawas. Sa moto nga nakarealize na lang ko sa kong feelings ni Fred. After 3 months pa. Wala giundang ang bula-bula siyang babana. Kung nun sa kuniya kagusto, og labaw pa sa best friend ihang gustong mahitabo naman duha. Panahon pa yun to nga si Fred na pod ang gihilantan. Wala pa to ang COVID. Nag-expect na kong gabi na kay ko makauli. Kay grabing ulan, og walay mokuha kay gihilantan si Fred. Daghan man pod may nga stranded, so nalingaw ra pod mig chika. Dayon natingala na lang ko kay gitawag ko sa guard nga naay sundo daw nako sa gawas. Nakaingon ko og si Papa. Pero sa Freddy ay. Nigawas pigid siya sa sakyanan kay wa ko'y dalang payong. Pagunit ako niya, perte kainit sa amaw. Kay gihilantan pa kayo. Ako siyang giingnan kung anong iya pa kong gikuha. Tubag pod si Fred nga, ayaw nagreklamo po. Musamot akong hilanat og sige gunahuna nga wala pa kakaulit. Tubag ko niya, maayo man ko kay way gibate. Imong pagkaamaw na lang yun.
Sumoto nga tungod sa grabing ulan. Bisag ka pa yung nabasa gihapon ming duha. Usara po diyahang gidala nga payo. Grabe na ang pulahas sa lipsog na wong ni Fred. Kay init na siya kaayo. Unya, nabasa pa. Ug kumaon na lang unta ako mo drive, ako na ang ni drive kay mukurog na usahay si Fred nga mag-drive. Sa ilahan ako niya gidala kay di na daw niya kayang ihatod ko sa mua. Grabing inita ng Fred pero nagkurog siya sa katugnaw. Sumoto nga wala na ko siya biyahe. Kami ni tita ang nag-atiman ni Fred pero nag-stay na ko siyang kwarto whole night kay nagbantay ko ug unsay iyahang pangayoon. Then ingon si Fred nga gitugnaw daw siya. Nangutanap ako niya kung dugangan pa nako gahapon. Nitubag pud si Fred nga, gakos ra nimo ang tambalan eh. Ako siyang ingnan nga amaw yun. Ug matakdan pud ko nimo. Tubag si Fred nga, ako na po'y bantay nimo. Bok, sige na kay tugnaw na kayo. Maluoy ka na ako, Bok. Gikuha ra ba ka na ako maong nisamot ni. Tubag ko niya, so kuha pa ng sala karon. Gisige jud og hangyo si Fred nako, nya sige pud kog balibad. Hangtod sa nakatulog na lang siya sa sigog hangyo. Init yapon siya pero di na kayo. Sa kadugayan akong tanaw ni Fred, nikalitlag beat akong heart nga kusog. Ug natintal yud ko nga ni-kiss sa iyahang cheeks. Pero wa man ko nakontento. So sa lips na ko niya ni sunod kiss. Gikulbaan ko sa kong gibuhat. Lain may na-feel na ako nga kanang lami man. Lami mo request og one more pa jud. Gisure sa na akong tulog ba yun siya kaayo. Ug mura na yun og patay ang amaw. Lain na pong kawat ang nahitabo. Nga murag nabuang ko sa kong himo. Wala na ko kagwanta. Nigakos yun kong Fred. Nakamata ko nga wa pa yun ni mata si Fred. Ug wala kahibalo ang amaw nga giamong-amongan na nako siya. Then lain na po niya kiss sa iyang lips ako ang gikawan sa padulong na kumubalhin sa ko ang kwarto. Pagbalik na ako siyang kwarto, nagkaunag lugaw si Fred. Nakinumdum ko sa kong gibuhat pero gipugna na kong di mo katawa pero mura man hinoon ko gigitik. Nakapangutaan na lang noon si Fred og naunsa ko. Ito bagir pod ko nga wala man. Naulian na ka? Itubag si Fred nga sakit pa daw iyahang lawas. Ako siyang giingnan nga muli na ko kay mo duty pa ko. Ningon pa si Fred nga, kuway sa kog jacket ba, kay ihatod ka na ako. Nitubag pod ko, nga ayaw na, magpahatod ra kog motor si mong manghod. Pero di yun ako mapugngan akong katawa, nga natingala na si Fred og naunsa ko. Gibono na ko niyag unlan kay napungot na nako kay di ko mutug-an nganong gakatawa ko. Wagid siya idea nga naay ni paak og ni ingkit sa iyahang lips. Sa mao to, nga wala yun ko ni sulti ni Fred sa ko ang gibuhat. Bisag nasuko na siya nako kay nganong dili ko mutugan. First kiss to na mong duha sa lips. Pero ako lang ang nakahibalo. Kay tulog kay siya, nga murag si Sleeping Beauty. Bisag ikapila na ko niya ni kiss, wa gihapon siya kamata. Pagka next day, gikuha gihapon kong Fred bisag bag-o pa siyang naulian. Maayo gani kay wala na ni ulan. Gahe kay ulo, bisag giingnan na akong mag-commute ra ko. While nag-drive siya, nakahinumdum na pud ko sa ko ang gihimo. Basta makahinumdum ko, dili na yun na ako mapugngan nga mokatawa. Bisan ganig nagtrabaho ko, mokalit ra kog katawa sa ko ang gibuhat. Nakakaton ako nga mangawat og kiss. Ug unfair kaayo sa part ni Fred, kay wa siya kahibalo nga nag-kiss na daimi. Nangutanan na po na si Fred kung naunsa ko. Pero muingon na ako wala while nagkatawa. Hingon si Fred, nga ganina riyod ka ba? Nakay sikreto no. Tubag ko nga,
Tanan man gyud ta na ay sikreto. Hana si Fred nga, nganong gakatawa man lagi ka? Giunsa ko nimo gabi. Ako siyang giingnan, nga feeling kay ka. Wala oy, unsaon maday ka na ako. Nito bag siya nga, basin lang ba? Luyar ba ko gabi? Nisamot kog katawa. Naamaw na siguro pod kog apil. Nagduda na noon og maayo si Fred nga na ako'y gitago kay ug mutanaw ko niya di jud nako mapugngan nga makatawa. Manamin pa siya kay basig na ay uling iyahang nawong nga moy ako ang gikatawan. Sa moto ang gitago lang gihapon nako ako ang feelings para ni Fred. Gitanaw nako og mo surrender ba yun siya kay ug mo surrender siya bot pasabot nga sa best friend ra gyud mitaman. Kinahanglang sakto akong pilion kay nagdepende ani ang 16 years nga friendship na mong friend. Giready na lang yun na ako akong kaugalingon ug muundang man gani si Fred ug makakita siya glain nga hatagan siyang love. Kay at least wa man mi magdayon. Forever gihapon ako siyang best friend ug bisag naa siya'y pinaka-special nga babae. Nagsuporta gihapon siya nako as best friend. Mas gitago pa yun nako akong feelings ni Fred sa nahibalan nako nga nakita si Tita ug Brenda. Kay sa tanang nauyab ni Fred, si Brenda ang pinaka-close ni Tita. Ingon ang mama ni Fred nga, "Nak, si Brenda ba? Mura magwala magbago no?" Tubag ko nga, "Lagi tita, mura gwa ng anak, mas sexy pa man ako." Ug magbalik silang Fred tita, "Okay ra nimo?" Tubag si Tita na, "Depende ni Fred na. O gusto pa niya sa Brenda, nganong dili. Buotan man pud to sa Brenda. Tanaw ni mo na, nakaangay pa ba si Fred ato?" Itubag pud ko nga, "Ambot lang kaha, tita." Ingon si Tita pod nga, "Gi-invite na ko dire si Brenda na. Inig birthday sa imong tito. Magpatabang ko og bake ninyo kay daghan daw iyahang bisita. Kamao man sad to mo bake si Brenda ba?" Itubag rapod ko nga, "Okay tita, why problema?" This is it na yun. Giredy na yun na ako kung heart sa mahitabo. Naay chance nga magbalik si Fred o gihang ex. Kay love is sweeter in the second time around man daw. Giricall na ko mga lihok o reactions na ako sa niaging mga tuig sa dihang nahibalan na ako nga sila na si Fred o Brenda. Kami papudto sa kuang ex. Na-excite ko para nilang duha o happy ko kaayo para ni Fred. Gusto na ko nga dili magbag-o akong reaction og unsa man gani ang outcome sa pagbalik ni Brenda sa kinabuhi ni Fred. So nakadecide ko nga iset aside na kong feelings kong Fred og magpaka-best friend ko niya. Paagi pud ni aron makita nako ug unsay dapat na akong desisyon para namong Fred. Sa moto nga day before sa birthday ni Tito, nag-abot yun ng Brenda ilahang ka Fred. Siya pa ang nauna og nagsugod na silang tita pag-abot nako. Wala si Fred ana kay napay gilakaw. Wala pud ko nasayod og nakahibalo ba siyang muanha sa Brenda kay wala man pud ko naghisgot niya. Gisabot na pud nako daan si Papa nga iha kong kwaon para dili ko mahatod ni Fred. Actually, butan kayo si Brenda ug makasundo gyud niyan tanang tawo kay aside sa jolly pud iyang personality, napod siya beauty ngay kabuga. Unlike me nga sakto lang yun. Di sobra ka gwapa, di man pud sobra ka pangit. Sa moto nga nagama na may og icing para sa cake, sa dihang niabot na si Fred. Nadiretso siya sa iyang room. Dili man makita ilang kusina kung gikan ka sa sala. Pero nahibalaan na daan ni Fred nga na ako kay naa akong sapatos sa gawas. Nanawag din ako kay padtuon ko siyang kwarto kay naa siya ipaayo siyang laptop. Nisinggit pud kong unya ra kay busy pa mi. Maupay pagnaog ni Fred ni dong din siya sa kusina ug nakuratan siya pagkakitang Brenda. Ningon si Fred nga nakasuroy man lagi.
Ingon niyahang mama nga nagpatabang ko na kinahanglan ko og mga assistant. Niingon po si Brenda nga ayaw biya ako palayasa ha. Dahil ni katawa. Ingon si Fred, aw, palayason og way lami ng giluto. Asa man imo ang anak? Nitubag si Brenda nga tuwa sa balay. Gibili nako kay basig makasala pa ani, makabayad pa ko. Nyamurag ako ang nagsakit sa heart. Kay gituslok-tuslok man while nakita na kong komportable yapon silang duha magistorya. Gikalman ako kong heart o gi-remember nga best friend akong role karon. Best friend. Best friend na radyod. Sige na ako nagbalik-balik sa kong nahuna. Dahil nagkatinan-away ming tita while nagmix sa icing. Kay si Fred o Brenda naanay laing kalibutan. Ni-smile ra si tita. Bisag wala ako kasabot nga nung ni-smile siya. Ni-smile ra pud ko. Di pa ko expert magbutang og icing kay si tita kanunay ang maghimo ana. Pero gitry gihapon ako. Diningon sa tita, nganak, pakihugas lang ko sa plato be. Ako nana. Nitubagpod ko nga, okay tita, gitry rapod na ako. Tubag si tita na, nindot man po na, gamayng practice na lang, ma-perfect na. Wala rapod to na ako kay ako mangyod antig hugas og magluto min tita. Nagsugod kong panghipo sa gamit ana. Sa dihang na malihog si tita ni Brenda nga siya ang magbutang sa icing. Kay expert daw siya ana. Ako padayon lang gihapon sa kontas. Actually, wala rin ako to gimain pero sa ni-crack og joke si Fred ni Brenda while nagbutang siya icing. Nainikudlit gamay sa kong heart. Pero gifocus lang yun na ako akong mata sa mga gihugasan nako. Wala ko mutanaw nila. O sa sobra na ako ka-focus, wala na ako kabantay nga diha na si Fred sa kong tapat. Huwag na ako'y sayop nga nabuhat. Hingan si Fred, okay patabok? Nitubag ko nga, okay pagod. Hingan si Fred nga, hand wash lagi ng imuhang gigamit pang sabon o plato. Diha na ko nakarealize nga lain di ay akong nagamit para sa sabon sa plato. Tungod sa akong kasobra kalutang. Ikatawan noon kog maayo ni Fred. Siya na lang ang nisabon og otro sa mga gihugasan na nako. Hingon si Fred, nga asa magunang huna-huna ni mo nilaag ba? Tubag ko nga, nganong giduol man pod ng butang ninyo, maalaan ng sabon sa plato. Tubag si Fred nga, amo pang salabok. Kapila na ka ng hugas ani, nga naa na diha. Karon pa day kakabantay. Lingkod na adto kay ako ra ani. Pero nitubag ko nga ako ra. Hingon si Fred, magtuman ra ba yun? Ako ra lagi. Nitubag pud ko nga, okay sige. Gabiin na pod, og muuli na ko. Natingalan si Fred og nangutan na siya kung dili ba ko sila matulog. Ako siyang giingnan nga kuhaon kong papa. Timing pod kaayo nga gisayo kog kuha ni papa kay naa may hapiton. Gisige ko pagos ni Fred nga sila ko matulog og di ko niya paulion. Pero nagtuman yun ko. Kay balo ko sa ihang plano kay siya gyud ang pahatdo ni tita kang Brenda. Og basin plano ni Fred nga kaming duha ang maghatod. Pero gusto yun na akong makita kung unsa yun kaha ang mahitabo og magkaistorya si Fred og Brenda nga sila ra. Gusto kong makakita og sign kung tagaan ba na akong chance si Fred o magpabilin ra yun mi nga best friend. Naghuwat ko ana nga motawag na ako si Fred og i-share niya nako ang paghatod niya ni Brenda. Every time mo tingog akong phone magdali ko kay basig si Fred. Pero dili. Wala yun ko mahilo na ato. Sigaw inom og tubig kay gikulbaan ko. And then itingog na pod akong phone. Pagtanaw na ko, si Fred na siya. Na daw siya sa gawas. Nagdali yun ko nga wala na ko nakasuot og tsinelas nga nigawas akong kwarto. Pag-abli na ko sa gawas,
Diha si Fred. Nagdala og pizza. Ingon si Fred nga gigutom daw siya. Ako siyang gipangutana kung asa siya gikan. Tubag si Fred nga sa moa. Nganong gadali kag uli ganina oy. Tubag ko nga, kita kang gikuha na kong papa. Kinsay naghatod ni Brenda? Nitubag si Fred, akong manghod, akong gipatod. Ayaw na kaselos lagi. Tubag ko nga, excuse me, wala ko nagselos. Tubag si Fred, ayaw na tabok, lihok pa lang nimo, basa na kay nako. Diyan ako bok, yours. Nitubag ko niya, nga feeling kay ka. Dayon italikod kong Fred, ug wala na ko mapugni, ako ang smile. Wala ko mag-expect nga dili mohatod si Fred. Kaingon jud ko nga siya'y mohatod, ug mao jud pod ang naa sa kong plano. Aron makaistorya silang Brenda. Pero sa tinuod lang, gusto lang na akong pasakitan akong kaugalingon. Aron mo atras yun ko sa kong feelings para sa akong best friend. Kaya naglibog na ko sa akong desisyon. O gusto kong makakita og sign. Kung tama bang ipadayon na ako ang feelings. Di ko gustong masayo pero gi-treasure yun na ako og maayo ang friendship namong Fred. Sa moto nga aron di kay ko magsalig og naay mokuha nako. Nagtuon kog drive og motor. Dakong supak si Fred kay nganong magtuon pa man kog motor nga safe man ko sa iyang sakyanan. Og always pud ko niyang kwaon. Pero namugos yud kog ako. Siyang manghod ko planong magpatudlo unta. Nag-schedule na mi kon kanus mag-practice og sa diha pa ni sugot si Fred nga siya ang motudlo nako. Kabalo naman pud ko mo bike. So wala na kay ko maglisod og panimbang. Og porsigido yun pud kay ko nga makakaton. Nakita mig place nga nindot i-practice og motor. Kay patag og dako ang area. Pero sa ubos kay dagat na. Si Fred ang akong back ride og mag-instruct kung unsa ko ang buhaton. Gusto rin niyang hinay-hinay lang kanunay. Pero kay gusto kong mo try og paandar og kusog. Kay feeling nako professional nako. Nakomot ko man ang gasolinador o kusog kaayo. Ug wa ko mag-expect ngayon ato ka kusugad ay. Nakuratan po si Fred og hapit pa siya mahagbong. Kusog yun kaayo akong pagkaandar ug wa na nako makontrol. I-straight ya mong dagan pero padong nasa dagat. Ug sigig singgit si Fred nga ang break daw. Pero nagtan-aw na lang ko sa dagat kay na mental block na lang ko. Ug wa na ko kahinomdom og asa ang break. Nilupad jud ming duha. Gigakos ko ni Fred sa likod o gikuha niya akong kamot aron mabuhi ko sa motor. Mangwala akong mabanda sa motor. Og madat-ogi ni Fred kay gitakilid ko niya gapel. Mayo gani kay high tide atong higayuna o gamay lang among samad sa mga bato. Nakasabaan pa mi siyang manghod kay nahumol iyahang motor sa dagat. Sa motong nayon si Fred sa kuha, nga bok. Bike na lang palita. Ayaw ng motor. Maluoy ka si mohang kinabuhi. Nitubagpod ko nga, basta kay mo palit jud kog motor. Hingon si Fred, wapa ka ni tagam atong nang lupad ta sa dagat. Ug di pa dako ang dagat, unsa na kay porma nato karon. Pero ako siyang giingnan, nga basta di ko mo surrender. Bahalag magkabungi-bungi. Hingan si Fred, nganong magmotor pa man ligi kabok, nga delikado kay na og disgrasya. Wala noon kay salig sa kong sakyanan. Nitubag ko niya, nga ayaw ko but lagibok, kay gusto ko mahimo nga lady rider. Naibog ko na mga babae nga mag-drive, maong ayaw ko but Hingon si Fred, maura na. Hala, pasagdan ka na ako nga mo drive bok. Basta ako imuhang sakyan. Ayaw ka bala ka kay mahimo kang lady rider ana. Tubag ko nga, ba yun mo Fred. Lami ipakis og tambutso. Sumoto nga ikapila ko gidiscourage ni Fred nga delikado ang magmotor. Ipatanaw pa ko niya mga video sa mga disgrasya. Naputan og tiil,
kamot og namatay pa ang ubang riders. Mga semplang moments nga nakuha sa camera nga gipatan-aw gyud ng Fred nako. Pero imbis nga ma-discourage, isamot no akong courage nga mag-practice og maayo. Aron makamaog gyud ko mo control sa motor og aron dili na pod ko magsalig ni Fred og ni Papa kung naa ko'y mga lakaw. Kung Papa nga motor na pod ang sunod na akong gipraktisan. Back ride gihapon nako si Fred. Tungod sa kahadlok na akong maguba, hinay-hinay lang nako og padagan hangtod sa nakamaog gyud ko. Nikuha og driver's license. Nakapas ko sa exam og driving test. Excited na dayon kong mo-drive sa bago na kong motor paingon sa trabaho. Sa moto nga first time na ako nga mo-drive padulong duty. Pero maora gihapon ang nahitabo kay gihapon kong Fred. Kay nagsunod siya sa kong likod. Ug pag-uli na ako, mao gihapon. Gihapit gihapon ko niya og nagsunod gihapon siya sa kuang likod. Pagka next day, mao gihapon ang gibuhat ni Fred. Nga mura siya ikog nako nga sige gisunod-sunod. Wala na lang ko nagreklamo kay nasabtan rapod nako siya. Kay bag-o pa ko nakamotor. Pero niabot na lag mga 3 weeks, maulang gihapon ang nahitabo. Dinhi nako nireklamo niya. O siyang giingnan, nga bok. Ayaw nako kuha kay na ako'y motor og kamao nako. Sayang lang ang imong gas nga sige sunod nako. Tubag si Fred nga, maayo paligigwa ka na ako tudloy. Tubag ko nga, promise lagi. Always nga maghinay ra ko padagan. Nitotok nagmaayo si Fred na ako niingon, nga mura nagpa-distansya na kanako po. Nakabantay na ko si mong lihok ba. Nitubag pod ko, nga wala manggod. Hingon si Fred nga, nagkaanam kag palayo na ako jud. Nasakitan na raba ko anang imong gihimo. Di mo maingon nga wa na ko'y chance. Maong nagpalayo na lang kag ana. Muhilak na ba kubok, kay wa gyud ko'y chance nimo. Ako siyang gingnan, nga dili gyud na maunang imuhang yunahon. Nitubag si Fred nga, og dili mao. Asa naman na conscience? Pila pa manday ko katuig maghuhat po. Tubag ko niya, nga gi-pressure na ko nimo. Hana si Fred, nga wala man, nangutaan na lang ko ba. Sa moto nga gi-make sure yun na ko nga di ko magbasol sa akong desisyon. Kay dili na yun mabalik ang panahon. Nangayo yun kong sign sa Ginoo sa sakto na akong buhaton. Dayon, gitubag sa Ginoo akong pag-ampo. 2 months after gitagaan ko niyag sign og para asa yun si Fred sa akong kinabuhi. Kay usa ka adlaw ana, nitawag nako si tita. Na siya'y i-share nako nga importante kayo. Ako pod nga nitukar akong marites nga side og naanapod ko'y service ni padagan din ko ilahang ka Fred. Wala ang sakinan ni Fred og pagsulod nako, si tita wala mahiluna sa kusina og pagkakita niya nako, gigunitan niya akong kamot og gidala ko niya sa kuang kwarto. Wala ko sabot sa reaksyon ni tita og lugos pa siya makasulti nako. Nangutan akong tita kung unsay nahitabo. Tubag si tita nga, nak, si Fred ba? Tubag ko nga, ngano di si Fred? Tubag si tita nga, ikaw ang gusto na akong makahibalo sa akong nakita na. Nakulbaan ko og grabe og beat sa kong heart sa nagtanaw kong tita. Hingonen si tita sa kuha nga, si Fred og Brenda na nakita na ako nga nagkiss. Og nadugmok jud ako ang heart. Ang akong dako nga smile ni anam og kawala. Pero gipugos na akong ibalik og nisabay sa reaksyon ni tita. Tubag ko nga, dayon, as in, OMG tita.
Hingon pa si tita nga oo nak. Diri si Brenda. Kami lang tong tulo nilang Fred. Diri ko sa sulod og silang duha kay didto sa gawas. Kay naiyayo si Fred sa iyang sakyanan ug padong unta ko mangutanan ni Fred. Pero na-shock jud kay ko na. Nag-kiss na silang duha. Wala na lang ko ni dayon o gawas. Sige padayon si tita pero kung heart padayon pod nga natunga. Pero kay best in actress man ko, wala mabantayin ni tita. Padayon yapon siya share na ako bahin ni Brenda ug Fred. Yun si tita pa nga, dayon nak, last time nga namalingke ming Fred, nitawag niya si Brenda. Ug ang smile ni Fred na kay pareha sa nakita na akong smile sa kadtong sila pa. Feeling na ko na kay nagkagusto gihapon si Fred ni Brenda. Dili na dyan na ako ma-feel nga naapa ko'y heart while sige og share na ako si tita. Every words yung gisulti ni tita bahin kong Fred og Brenda. Gipatay ko sa kasakit. Ug nakarealize ko ang mauna ni ang sign nga akong gipabot. God give me a very painful sign nga sigurado nga makaparealize na ako og maayo. Fred is just my best friend ug forever nga mahimong akong best friend. Sumao to. Nga siguro, sakto kayo kong desisyon nga dili magpadala siya hangga bula-bula nga baba. Dili na ko mabasa kung unsay tinuod nga sulod siyang heart ug mind. Bisan gani kita, dili makasabot usahay sa tong kaugalingon. And I don't know either kung unsa ka deep ang love ni Fred for me. Or base na confuse lang iyang heart kay kanunay nga nako siyang tapat. Ug ako lang kanunay ang makasabot niya. Sa mga to nga giprangka na ako dayon si Fred nga best friend ramitaman. Bisag wala pa'y klaro kung unsa gyud sila ni Brenda. Wala pod ko niingon sa giingon ni tita nako nga kami lang duha ang nakahibalo adto. Bisan pa gama-gama lang ni tita og na misinterpret lang niya. Pero na-feel yun na ako dayon nga mao na to ang sign nga akong gipangayo. Aron mo desisyon. Nihilak na si Fred sa kong atubangan ug ako lang siyang gigakos kay kahibalo ko nga sakit ma-reject. Ako siyang giingnan nga bok. Mas pilion akong best friend rata kanunay. And I promise, walay bisan kinsa nga maka-replace nimo. Og suportahan gihapon ka na ako. Bisag mga tigo lang na ta. Hingon si Fred nga, wa na lang unta ta na himong best friend. Kay sakit kaayo nga mahimo kang best friend mo. Tubag ko nga, kay balo ko nga respetohon ko nimo ug kun unsay akong gusto, imuhag yung sundon. Di ko gustong mawala ka na ako, Fred. Ikaw ray best friend na ako. Na bastos kay baba. Pero girespeto ko maayo. Tubag si Fred nga, aha ka bok. Sakita kaysa kong kasing-kasing. Tubag ko nga, anak magyun na og mabasted. Maka-move on na rakabok in time. Ayaw ka balaka. Anad na kang mag-move on, di ba? Giga ko sarapod kong Fred o wa na siya mutingog, pero sige siya gihilak. Gipasagdan ra na ko siya pero actually naghilak pud ko. Mas importante na ako nga dili siya mawala sa kuha. Mas importante na ako ang friendship na munduha. Bisan pag apil pud ko nga nasakitan, kay na ako'y feelings para niya. Pero abi yun po na ako na magkadayon si Brenda ug Fred. Pero wala. Nailang nakiila si Fred ug taugon lang nato Laila. Usa ka teacher. Buutan, God-fearing like me. Sharon. Ug napoy beauty nga ikabuga. Nag-ilas lang Fred sa usarapod ka common friend. Hilomon si Laila unlike ng Fred nga permi mo bula-bula ang bata.
Nisulti na ko si Fred nga na siya is something special nga na-feel ni Laila. Ug ako ang sige encourage niya nga do something para nilang duha. Ganahan po kong Laila kay bisag shy type siya, close ming duha, ug mo open siya nako. And niingon siya na akong special niya si Fred. Pero nahadlok siya kay basig binuangan na siyang Fred. Pero gi-assure nako siya nga ako'y mobitay ni Fred og binuangan siya. Roll day nako ang mahimong Cupid nilang duha. Kay tungod nako, gisugot ni Laila si Fred. Wala ko diha pagsugot ni Laila kang Fred. Kay silang duha ang private nga nag-istorya. Pero na ako sa kong kwarto nga naghilak that time. Sumuto nga nilabay ang mga panahon. Nisulti na ako si Fred nga mag-propose na siyang Laila. Wala na ko nakurat kaya nag-expect na kong sila nanduha. Kaya daway nga mo tanaw si Fred ni Laila. Makita na ko ang care, ang love, ug sweetness. Dili same sa ko ang puros pabiga ray mo gawas sa mata og ba ni Fred. Usa ko sa mga nag-prepare sa proposal ni Fred. Birthday to niya nga ako tanan iyang gipahandle kay expert daw ko mo execute og plano og mga surprises. Og isalig niya na ako ang kinahanglang mo sugot gyud si Laila. Pero wala na ko nagsobrag effort kay sure ko nga mosugot man gyud si Laila bisag sing-sing ra sa bubot ang ihatag ni Fred. Kay dugay ra gani siyang naghuwat nga mangutana si Fred niya. Dayon the proposal happened. Ning yes si Laila. Nisinggit nga murag amaw si Fred sa kalipay. Og nalipay tanang pamilya og bisita kay mahilo na yun si Fred siyahang kinabuhi. Kigakos pod ko ni tita tungod sa kalipay. Na proud pod siyang Fred. When nagtanaw ko nilang duha, another luha na pod ang nigawas sa akong mga mata. Pero not for bitterness. But for happiness kay nakita na gyud sa kong best friend iyang true love. Iyahang destiny. O iyahang soulmate. Tears of joy to actually. Through prayers, ipa-strong ko ni God until nadawat na nako. Og naka-move on na akong friend. And the most important thing is na preserve nako amo ang friendship. I picked the difficult and painful choice para namong duha ni Fred. But I can say na I made the right decision. Pero siguro nakapangutana mo, kung anong nidesisyon ko dayon nga wala nag-consider kung tinuod ba nga naay something si Brenda og Fred. But remember, nangayo kog signs ni God. And according to Tyrone Walton, don't ignore God's signs. You prayed for it. Now you have to follow the path He has given to you. You might not understand His plans, but you will have peace in your life. You're going to have a bumpy pathway, but God will guide you through the path and just follow the signs. Sakit siya. Nga wala mi magdayon sa akong best friend. Pero wait, wala pa na human. Wala ko kahibalo nga gisugda na diaypod og sulat ni God akong tinuod nga love story. There's a saying nga the right man comes at the right time. Wala ko kahibalo nga gisugda na diaypod og sulat ni God akong tinuod nga love story. There's a saying nga the right man comes at the right time. One time padulong na kog uli nga gikan og work nga daghan kog dala nga mga folders nga naisulod nga daghang papers nga gipa-xerox nako. Pag-abot na ako sa parking area, gibutang sa nako ang mga folders sa nakapark ng motor kay magkuha kog eco bag sa akong U-Box para isulod ang mga folders. Ug sa dihang ni kusog man kaayo ng hangin, nga murag giinkanto ko.
Niabre ang folder og nang lupad ang mga papel sa sulod. Nakasinggit ko kay nabasa gyud ang ubang papel kay nag-ulan tugikan. Dayon, dihay ni honong pod nga motor og gitabangan ko og punit sa mga papel nga nahulog. Naka-helmet siya mong wala ko kaayo makakita siyang no. Nagpasalamat ko niya. Ingon po ng laki nga, "You're welcome, ma'am. Saya nga sa mga papel okay nabasa ang uban." Tubagpod ko nga, "Halagi, mag-xerox na pod og balik. Pero thank you kayo, sir." Then ibalik ang guys yung motor nga dream na akong motor pero di pa ko ka-afford. Iyang gipark og tarong, dayon gikuha niya iyang helmet. Dayon nitanaw siya og balik na ako. Dayon smile og nitando. Wa ko sa kaugalingon nga ni wave niya pero wala niya mapansin kay nitalikod na siya. Gikat na ko akong smile kay mura kog amaw. Anyways, retired principal akong papa. So dili na ko matingala og naimuan na nga estudyante kay mo bisita niya. Istrikto si papa pero buotan kaayo og motabang gyud sa mga estudyante. Labi nagporsigid nga makahuman. Day off puto na ako. Dihay gay nga niyanha sa balay nga nangita ni papa. Nagpaila nga si Anthony. Tinuod dyan na niyang ngalan. Si mama ang ni-entertain kay nako sa kusina nga naggama og puto. Tingog lang akong nadungog ug wala na pod ko nakitanaw og kinsa ang niabot. Nangutan akong mama kung kinsa to. Nitubag akong mama nga si Anthony. Kadtong gitabangan si mong papa sa una. Nidong naman na dire pero nang lakaw mo si mong papa. Tubag ko nga estudyante niya. Ningon ako mama, ito nang gitabangan si mong papa nga mamaligya ay ra nagbutilya sa una. Pero architect na karon. Di ra gyud mahibalan ang panahon ba? Kada naay mo bisita sa balay, di yun makagawas og dili makakaon. So kay dinner na to hapit, sure mi ni mama nga gihawiran si Anthony ni papa aron man ni hapon. Nitabang og prepare sa dinner. As usual, tigtad-tad ra ko og tigukay. Sige migluto ato, dahil nidulong silang papa og iyang bisita sa kusina kay moinom og tubig si Anthony. Nakatanaw ko sa guy og familiar kay nako iyang face. Pero nakalimot ko og may nakita. Murag same ra sila height ni Fred, pero mas gwapo kang Fred actually jud. Mas tindot pud og lawas kang Fred. Pero formal kay siya nga molihok. Unlike kang Fred, nga langasan kayo. Usahay, magsayaw-sayaw pa sa among atubangan. Bisag naa silang mama o papa. Most talkative kayo. Pero si Anthony, behave lang kayo. Mataog kamo try ilihok. Sige yun kog tanaw niya. Og siya po. While nag-inom og tubig, mudong iyahang mata nako. Gipuga yun na ako og maayo ko mga memories og dis ami nakita. Pero wala man yun ko'y mahinomduman. Nitalikod na lang ko og nilutaw na pod akong auto kay gusto yun ko nga makahinomdom og kanus ami nakita. Pagatubang na kog balik, nitanaw po na ako ang guy kay si Papa dihay gikuha nga pagkaon. Ni smile ko niya. Siya pod kay ni smile sa kuha. Hamoramig ang mao. Ako siyang giingnan. Familiar kay kanako. Nakita na ta, sir? Tubag si Anthony nga. Murag wala pa siguro. Tubag pod ko nga. Mura manggod og familiar kanako. Nainom din siyag tubig pero nagtanaw gihapon nako nga wala na noon nagkadimao ang pagbutang nako og mga plato. Hoy lang ngaon me, sige gihapon ko og hinumdom og dis-ayud may nagkita og wa gyud ko mahalo na. Sige og tan-aw ni Anthony aron mahinumdom gyud ko sa iyahang nawong. Sige siyag tubag ni Papa pero mo tan-aw siya nako usahay. Sa sige na kog tutok niya, na-realize na ako nga gwapo gyud siya. Nindot siyag mata og lips. Sa lips gyud ko ni focus og tan-aw. Samot nang gipaak niya iyang lips.
Nakapiyong ko kay mura na kog amaw nga ni Ismael. Nitanaw si mama nako og naunsa ko. Nagpasumangin na lang kong giubo og nitalikod kay niinom og tubig. Dayon mo pauli na si Anthony. Nisulod siyag balik kay nananghid siyang mama kay nagtanaw mig TV sa sulod ug silang papa sa gawas ng istorya. Pagpananghid niyang mama, nitanaw din siya nako ug nananghid pod nga moadto na siya. Ni-smile ra pod ko ug nitando lang siya. Og didto nako nakahinumdom sa nitando siya nako. Siya ang lalaki nga nitabang nakukuha sa mga papel nga gipalit. Wala na ko katingog kay nilakaw na siya. Og sure yun ko nga siya kay ang motor nga iyahang gigamit. Kay 1000cc nga Kawasaki nga dream na akong motor. Sa moto nga milabay ang mga adlaw. Ako ang nahimo nga maid of honor ni Laila sa wedding nilang friend. Happy kay ko para nilang duha. Ug mura mig amaw ni Fred kay naghilak ming duha while nagtarong ko sa iyang suot. Hingon si Fred, kaslo na ko bo. Basig ipahunong ni mong kasal o niya ha. Pag-isulti landaan. Tubag ko nga, amaw. Pagtarong na kay mahimo na kambana. Hingon si Fred, salamat po. Sa tanan-tanan ni mong gihimo para na mong Laila. Ako siyang ingnan. Di ba ingon ko nga suportahan yun ka na ako kanunay. Bisag minyo na mong Laila, naagihapon ko para nimo. Para ninyon duha. Just call me and I'll be there. Char. Daningon si Fred nga, kanusaman pud ka bok? Magmadri na lang ka? Tubag ko nga, amaw. Of course, mangita sad kog ako Ikaw ra ba di ay kamao? Daningon si Fred nga, antos lang sa vibrator mo. Labong wala pa. Dani katawa siya. Ako siyang gingnan, nga amaw, bisag unsaon Fred imong baba. Mayo na lang kay naanay mo tahian na. Sa moto nga nakasalyod si Fred ug Laila. So happy for them. Pailakilak pa ang amaw nga Fred while nagpadong si Laila niya. Murag si Luis Manzano nga nahiwi ang nawong while nagtanaw siyang bride. Pag throwing of bouquet sa bride, sigig cheer si Fred na ako nga dapat ako'y makakuha para ako'y sunod. Pero bisan wa ko nag-effort, sa kuha ni tugpa ang bouquet. Or siguro, gitunong lang yun ni Laila nga sa kuha matugpa. Sa moto, nga ika-25 na nga birthday na ko. Change number na pod sa akong age. Na-overcome na ko tanang heartaches tungod sa nahitabong pagka-in-love sa akong best friend na rin ako. But it made me also realize nga friendship is better than love. Family and close friends lang akong bisita. Apil na ana silang friend. Og of course, si Laila. 2 weeks na siyang pregnant ana that time. Paspas kayo nga ni-inject si Fred. Giadlaw-adlaw siguro si Laila. Bitaw. But I didn't expect nga napod ay ko'y laing bisita or bisita ni Papa actually. Si Anthony. Si Papa ang nag-invite niya. Pero kay syempre ako amang birthday, ako apod siya nga gi-entertain. Ningon si Anthony nga maulaw lagi unta siya, pero nakasaad na siyang papa. Ako siyang giingnan, nga sus, ayaw kaulaw kay mga baga podog nawong ang mga tao dire. Dani katawa ko. Daningon si Anthony nga, happy birthday day ma'am. Tubag pod ko, nga thank you. Ayaw na lang pag ma'am oy, di man ko maestra. Ella na lang. Sa moto nga pag-abot ni Anthony, mao pa yun ang paghumanog kaon sa mga bisita. Kay dinner man to, ug mura gikan pa to siyag trabaho nga nihapit lang.
Gipadong na ko siya kusina og dihapod si Papa nga nag-entertain. When nag-prepare ko sa foods ni Anthony, nilitli si Fred gikan sa may sala. Sipat kay na akong amaw ug wala ka agwanta og giduol gyud ko pagkuha na ako sa dessert. Hingon si Fred, "Bok, mo na imo ha?" Nitubag ko nga, "Oh, ano man? Architect man na." Siyempre gihinay ra nako kay makadungog pa lang si Anthony. Hingon si Fred, "Architect ay imong type ha. Kusog mo himog balay-balay." Tubag ko nga, "Amaw, ayaw ra gud ko disturbo ka." Hingon si Fred, "Sayang. Sayang kayong vibrator nga akong regalo. Dili na day nimo magamit po." Gibira yun akong buhok ni Fred bisag nagtanaw pa si Anthony namo. Kay tinuod, vibrator gihapon ang gift ni Fred nako ana. Gitawag na ko si Layla kay ipahipos si Fred sa kong tubangan kay amaw kayong dako. Kay diha po daw mga paryente, wala ra nagdugay si Papa ni Anthony kay nagkaon pa man pud siya. So wala ko'y nahimo kundi i-entertain akong bisita aron dili siya OP kay si Papa ra gyud iyang kaila ug si Mama kay busy po. Ako siyang giingnan nga kaon pa sir. Tubag siya nga okay ra. Sakto na ni. Tubag ko niya nga diet. Ayaw na pag-diet ay. Mayo gani kay wala na slide akong dila og naingon nga lami naman kag lawas. Kaulaw na lang siya unta. Ako po siyang giingnan nga nakahinomdom na ko di ay og disata nakita. Pero basig nakalimot na ka. Kadtong time nga nang lupad akong papel nga dala ug nitabang kag punit. Sa parking area to siya. Tabag si Anthony, "Ikaw dito?" Tubag ko nga, "Oh, bantog rag familiar ka. Ug imong motor pod ba kay wa jud ko kalimot." Tubag si Anthony nga, "Familiar pod bitaw ka nako." Tubag ko niya, "Estudyante rin kang Papa sa una." Tubag siya nga, "Oo, daghan gyung natabang imong Papa nako. Mong gibisita nako siya daan before ko mo padulong og Singapore." Gasige og explain si Anthony nako about sa mga offer niya sa Singapore. Sige pod ko katan-aw siyang lips. Ambot nga nung ni akong mata kay moambog man gyud siyang lips. Nakabantay siguro siya sa akong mata ug nigunit siya siyang baba kay basig na luto nga nahibilin. Nitanaw na lang ko sa mga pagkaon kay naulaw ko sa akong mata. Pag kumanugaw ni Anthony, nag-ilog pa mi sa plato kay siya daw mohugas. Pero ako gyud ang nangisog kay bisita siya. Iyang gihinluan na lang ang lamisa. Pagkita ni Papa nga nahuman nagkaon si Anthony, gipadong siya ni Papa silang tapok pero nananghid pa siya nako. Hingon siya nga, "Aris ako nila ha." Tabagpod ko nga, "Okay sir, sige." Nganong mananghid pa man ko eh. Sa mga nga paghuman ako sa kusina, nidong din ko nilang Layla og nalingaw yun may istorya. Wala nang kabantay nga padong na day muli si Anthony. Sa gawas man to sila pero nakakita kong Anthony kay nagpatungod yun sa abri nga pultahan. So kita kay nako siya. Nga nagdala na siyang helmet, unya nitanaw din siya sa sulod. Diretsyo na ako. Nakatindog ko dayon bisag sige pa og tabi si Layla. Gibiyaan ako kay nigawas ko. Nangutan ako ni Anthony kung muuli na ba siya. Tubag po siya nga, "Mo'y nahinay na ko. Salamat kay sa panihapon. Wala ra ba yun ko regalo." Tubag ko nga, di na uso ng regalo ron eh. Dinay katawa ko. Murag kalako nun nga dili si Anthony. Mong nangutan ako niya kung naa ba siya'y nakalimtan. Ngun si Anthony nga, wala man. Kanang, pwede mangayo si mong number. Murag nasud-ipan ko kalit. Hingon pa si Anthony nga, "Pag dili na ako makontak imong Papa, ikaw akong kontakon." Ning okay rapod ko. Gisave niya akong number. Nibalik pa siya na akong ingon og happy birthday. Dayon nilakaw. Number day nako ang nakalimtan. Og pina-Fred pa ay nata sir.
Bitaw. Pagkagabi na, dihay ni text na ako nga good night. Sure ko si Anthony. Kay gibutangan niya initial sa ubos. Reply po na ako kay good night po og naghuwat og reply pero wala man. Nagsugod ang good night so good mornings nga text ni Anthony. Maora yun na og mo reply ko, dili na siya mo reply po. Mga simana lang yun po to nga greetings lang among text. Then one day, ni-level up among text kaya nangutana siya sa akong FB account. So gihatag ra pud na ako. Gi-check na ako akong Facebook og diha gyud iyahang request. Gi-accept din ako og gi-stalk dayon. Of course, stalk ra ko taman pero si Anthony kay klaro kaayo nga ning stalk pod. Kay ni baha iyang like sa akong mga photos bisag selfies na mong friend iyang gilike. Human sa iyang pag-like sa halos tanan ako nga recent na photos. Ni chat siya kumusta akong adlaw. Na-reply pod ko nga kapoy. Stress din na haggard ko sa kadaghang paperworks. Then na-reply siya, pwede ba mo tawag? Pero nagtanaw ming tulo ni Papa at Dog TV. Pero nagdali yun kong sulod sa kong kwarto kay mo tawag si Anthony. Wala ko sabot sa kong gibate. Gikulbaan ko nga excited nga mura giukay-ukay akong tiyan. Kay hagad kay kog face, nagpag-glow upod ko gamay. Aron ingnong gwapa, bisag haggard na. Andam din ang notes ug ballpen kay aron ingnong dili kay ko excited sa iyang first nga video call. Pag open ako sa akong camera, diyan ako sa akong table nga nagsulat. Pero dili masabtan kay bisag unsa na lang nga letter sa akong gisulat. Nangutana pa si Anthony kung wala ba daw siya nakaistorbo. Nitubag pod ko nga, wala man sir. Okay ra kayo, nalang ko'y gitiwas kamay. Tubag si Anthony, ngayon akong tawag sir, dili man pod ko maistro. Well, nag-istorya me, akong kamot sige sulat, pero puro circle ra tawon. Pero mutanaw ko niya usahay og mohunong, aron di pod lain. Ingon si Anthony, nga wala ako ni dayon og Singapore. Nitubag ko nga, hala, nga naman, saya nga adoy. Tubag siya nga, gigunitan po ko nila dire. Napagyud ko'y projects nga nagawa. So wala na lang ko ni dayon. Na-realize po na ako nga naday akong gusto dire. Nitubag ko nga, maugyod, di palayo sa pamilya. Tubag po siya nga, wa naman po ko'y pamilya. Tubag ko nga, ha? Asa di mo ang ginikanan? Then itubag siya nga, wala na, nagbulag na sila. Nanapod sila'y laing pamilya. Si Lolo ra ang nagpadako nako, ug dako gyud nga tabang ang gihatag si mong papa namong duha. Bisag feeling nako di ko ma-qualified sa scholarship sa DOST. Nangita gyud siya paagi aron makasulod ko ug makapasar. Mo na karon nga nakahuman ko. Dinangutan ako niya kung kumusta na iyang lolo. Yung si Anthony nga namatay na daw last year. Nahilo may kadali kay lisod di ayo kaagi si Anthony. Maayo kay naning kamot yun siyang makahuman. Dahil nangutan ako niya kung anong ka-architect siya. Tubag si Anthony nga para matukuran akong balay nga nindot si lolo. Igor po na human ang balay, namatay siya. Lain na pong kahilom ang nilabay na mong duha. Kay murag bugat pa yun niya ang nahitabo siyang lolo. Daningon si Anthony kung okay ra ba daw nga magtiwas pod siya sa iyang trabaho. May okay ra pod ko. Gibutang ni Anthony iyang phone nga maklaro na ako iyang gibuhat. In fairness, makabilib iyang drawing bisag wa ko'y masabtan. Kay murag floor plan or blueprint to iyang gikama. Sa mo to ang first call na mo nga busy siya sa trabaho ug ako nakimaritas lang. Pero before ko natulog, i-appeal na ako sa akong prayer si Anthony. Dayon gisingit na ako ang about sa akong love life. Kay unfair kaayo kay si Fred kay naana. Ug as usual nangayo kog sign for the one nga para na gyud sa kuha. Dayon nagplano si Fred nga mo separate na nilang tita ug pagkahibalo sa amaw nga nakoy kailang architect. Sige gid siya hangyo nako nga ingno nako si Anthony.
Halos kada adlaw magpahinumdom nako nga sultihan si Anthony. Naulaw pud ko nga moingon kay dili na kaayo mo chat si Anthony kay basig busy pod sa trabaho. Pero wala na day ko nagkinahanglag alibay aron maistorya siya kay siya na mismo ang nipakita nako. Pagawas nako gikan work ningon ang guard nga naay nangita nako. Nakaingon ko og si Fred pero pagtudlo sa guard kay si Anthony man. Nag-hi miso sa gusa din ingon si Anthony nga pwede ba daw ko ma-invite karon. Nangutan ako og asa. Ingon si Anthony nga birthday daw niya. Dahil ni-greet ko niya happy birthday. Ingon si Anthony nga salamat. Mingaw mo gud akong birthday karon. Pwede pod magpauban ka. Libre ra na ako. Nitubag ko nga sure, daghan ra ba yun ko gi-invite. Then ikatawa ko. Nitubag pod siya nga okay ra. Mas maayo noon. Actually si Fred ra gyud akong na-invite. Wala pod ko ban si Layla kay naglain ng pamati sa buntis. So si Fred akong nabira. Nisugot din ang amaw kay ma-meet niya ang mo-design siyang dream house. Gipapalit pa nako siya cake nga surprise namong Anthony. Binutangan pa og kandila ni Fred. Apil na noon mga customer sa restaurant, gikantahan si Anthony og happy birthday. Well nga on May, wala na pod napugni ang kakatol sa baba ni Fred. Ingon si Fred nga, architect, unsay type nimo sa babae? Kaya nagtapad ning Fred akong giko sa iyang paa kay ni andar na pod iyang baba. Naguba iyang nawong pero wa gyud nagpatuo. Nitanaw po nako si Anthony din ingon siya nga pareha si mong best friend. Hapit maluwa ni Fred iyang gikaon. Ingon si Fred nga straight to the point si architect Bok. Hindi ni katawa siya. Ingon pa si Fred nga maulaw sa taaning pila ko katuig nga wala kay nimo. Lami na lang kayo mo tago sa lamesa. Nagmahay ko nga nung si Fred akong gi-invite. May pagsiriko og chill na lang unta. Ingon si Fred nga abi ni mo architect. Nangyob ko ani pero sa una ra pud to wala pa akong asawa. Warningan ka na ako nga manhid ni siya. Gahi kining bayhana. Lami kan tahag pusong bato. Mayo gani kay naka-move on ra ko ug nakita sa kong mas gwapang asawa karon. Hapit na ako magisi ang pantalon ni Fred sa sige na ko kusin. Nagkatawaran na mo si Anthony o nagtanaw pero ako gusto nang mulubog sa kaulaw. Gisulti yun ang past na mo ug murag proud siyang nabasted na ako. Ang mga normal nga tawo maulaw yun nga moingon nga nabasted pero si Fred belong siya sa abnormal. Ningon pa si Fred nga klarohon nato ni architect ha. Nakay planong manguyab aning best friend ako. Tubag po si Anthony nga og pwede nganong dili. Hingon pa si Fred nga pwede kayo pero kinahanglang una kang moagi nako ug human iatubang ka nako ni Tito aron ma-endorse ka nako niya. Then ug makapasar pwede nimong mauyab ning bayhana. Niingon pug ko nga amaw jud ka. Hilom ra gud diha. Buot ka lang. Hingon si Fred pod nga trust the process, Bok. Ikaw architect. Narapod nimog mo atras ka. Kay pinangga na mo ning bayhana. Dili mi gustong masakitan ni. Ni okay ra po na si Anthony og ni padayon og istorya si Fred nga. Lain po yato architect. Nagplano ra ba ko nga magtukod og akong balay. Magpatabang unta ko og unsay maayong porma ba. Simple ra gud kayo kung gusto. Nakalimot ko og ingon ninyo nga member og Budol Gang si Fred. Og user kaayong dako kay gigamit ko para lang siyahang kayuhan. Na-convince yun sa amaw nga Fred nga paggamon og plano si Anthony. Si Fred ang unang niingon nga muna siya pag humanog kaon kay sige nagtawag si Layla niya. Pero lain na pong kabuang ang nisulod sa utok ni Fred. Ingon si Fred nga, Bok, pakita daw ko si mong yabi sa motor. Nangutan ako gano. Nitubag po si Fred nga basta. Bisag naglibog ko, gikuhar po na ako ang yabi o gihatag niya. Hingon si Fred, nga sakay kang architect karon. Tubag ko nga, excuse me, na ako'y motor doy. Tubag si Fred,
Nga ako'y bahala na bok. Ipakuha rato na ako sa kumanghod. Angkas kang architect. Architect, ikaw na'y bahala og labay aning bayhana sila hang balay. Tubagpod ko nga, hoy Fred, naamaw na gyud kang dako ka. Akong yabi ba? O ako'y sakyan ugma. Itubagpod si Fred nga, kuhaon da kong architect ugma bok. Pagtindog ni Fred, hapit na gyud ako mahubo iyang pantalon. Kaya sige na kog bira kaya ako ang yabi. Ingon pa si Fred nga, iya pang hubo diri bok. Ma-discourage no na nimo si architect. Gasigar gyud katawa na mo si Anthony. Hangtod sa nilakaw gyud si Fred nga dala akong yabi. Naulaw na lang gyud ko sa kong action og nisamot gyud sa kami ng duha ang nahbilin sa lamisa nga wala na si Fred. Ingon si Anthony nga best friend gyud ay mo no. Nikatawa na lang ko og niingon nga pasensya na gyud adto. Ingon siya nga okay ra. Nanguyab day pod to nimo. Nitubag ko nga oo, pero dugay na best friend ra gyud min duha. Tubag si Anthony pod nga ako ka. Hapit po na ako maluha ang giinom na kong tubig. Grabe kay straightforward ni architect. Niingon pa siya nga, I'm sorry. Pero, wa ka na ako dali ha. Gusto lang kumusulti daan sa kong feelings para nimo. Tubago niya nga, na nakay feelings na ako, nga bag-o pamanta na kaila. Tubag siya nga, halagay. Pero di naman ka mawala sa kong nahuna. Nakaingon na lang ko nga parehas yun og timpla silang Fred. Palanay kayo og istorya. Gipaagi na lang na ako og joke aron di kay serious sa montape. Kay medyo serious type yun ni si Anthony. Paguli na mo nakahinumdum na pud ko nga wa ko isakyan di. Kay gidala sa amaw nga Fred nga wala na gani diha ako motor sa parking. Gibilin na akong helmet sa motor ni Anthony kay gadapad raman ming park so wa ko'y choice. Ni Anthony gid ko ni sakay og wa ko na anad siyang motor nga murag magtuwad ang mag-backride. Kaysa mahulog ko, nigakos na lang kong Anthony aron safe. Actually humot si architect, amoy baby. Ug mohunong mi sa mga traffic lights, mubuhi unta ko pero gunita niya akong kamot. So steady lang ko kanunay. Bisag haway sa hawak ihang motor. Pag-abot na mo maayo gani kay wala ra ni gawa silang papa. Kay daghan na pong pangutana ang mahitabo. Nganong si Anthony ang nihatod og asa akong motor. Ako siyang giingnan nga thank you ha. Happy birthday again. Wa ko'y gift ra ba nimo. Tubag siya nga na may nag-ingon na ako nga dili uso ng regalo ron og birthday. Nikatawa ako. Ingon pod si Anthony nga sakto na to nga giubanan ko nimo. Dili mingaw akong birthday. Unlike kong Fred nga og mag-imagine ko, kahadlok akong ma-feel og mahimong kami. Pero si Anthony kay gaan akong feelings nga maka-feel gyud ko kilig ug feeling nako walay babag naman duha. Gaan kisa kong pamate nga wako'y daghang huna-hunaon. Way daghang i-consider. Wako nagduwa-duha nga ni dool ni Anthony og ni kiss siya hang cheek. Tiningon siya nga pwede ta mosuray kadali. Ni-smile ko og nangutana kung asa man gihatod naman ko nimo diri sa moa. Ningon si Anthony nga sa dool daw. Sa moto ang nisakay rapod ko og balik, bisag wa kay balog asa ko niya dadon. Ang amaw nangita ramaday og lugar nga wala kayo'y tao og sa lugar nga ngit. Gikulbaan ko pero excited at the same time. Dinaog minduha pero gipalingkod ko niyag balik siyang motor o gipatubang niya. Murag ma-suffocate ko sa kaduol ni Anthony nako. Pero okay lang. Kay humot man kayo siya. Hingon si Anthony nga, kita na. Tubag ko nga, huy, amaw ay.
wa pa gani ka nang uyab. Ingon siya nga, dili na nako kinahanglang magama og plano diyan. Ug unsaon nako pagpanguyab si mong best friend og papa. Kay ni kiss naman ka nako. Ni shortcut naman ka. Tubag ko nga, sa aping ramanggod to. Ingon si Anthony nga, ano day meaning ana? Ana ko nga beso-beso lang to para good night. Ingon si Anthony nga, mo good night man pud ko nimo. Ang saon man na. Ani katawa ko ako siyang giingnan nga amaw. Idi good night ra. Tubag siya nga unfair. Dapat mo kiss pud ko. Wana ko napugngan nga mo smile kay grabe nga murag ukay-ukay akong tiyan. Pero kanang smile bitaw nga murag magkurog na imong ba sa kakulpa. Kay garabing beat gyud sa kong heart. While nag-istorya minto. Gigakos na lang nako siya kay murag mo buto na gyud akong heart og mag-atubang siya nako. Nangutana si Anthony kung unsa naman pud ni. Itubag na lang pud ko nga condolence ni sa mong lolo. Another silence na pod ang nilabay na mundo. O gihurot ra na kog simuhot ang perfume ni Architect. Charot. Pila mi ka minutes nagakos kay lami kay siya gakson. Og lami kayo ikatulog siyang abaga. Bitaw. Ningon si Anthony nga magbuntag daan eh. Okay ra kayo ko. Ako siyang giingnan nga amaw. Muuli na ta. Hingon siya nga halami pa man igakos. Tulog sa dara. Ako na lang ang nibuhi og una kay murag okay ra pud nako nga magbuntag migakos. Gibalik ra pud ko niya sa mua og wala na lang siya nisulod kay basig makaingon pa siyang papa og makalitan. Gingon lang nako nilang papa pagsulod nako nga gihulman ni Fred ako motor. Wala na sila'y pangutana basta musulti nako sa balaang ngalan ni Fred. Nag-video call pa mi ni Anthony pag-abot niya. Pero kamaopod mo multitask kay sige mig istorya. Sige po siya gama siyahang mga trabaho. Workaholic kay. Sumoto nga natuman yun ang pangandoy ni Fred nga magamaan ni Anthony og design og mga drawing iyahang himuong balay. One story nga modern house og kay feeling rich kay si Fred. Daghan pang gipaad niya sa gama ni Architect. Feeling kaayo nga mas kumaw pa siya ni Architect. Maayo gani kay taas po og pasensya si Anthony, pero pag kwinta pa og pila na magastos yang giplanong balay, hapit mulugwa ang mata ni Fred kay niabot og usa ka milyon. Nga wa pay labot ang architect fee. Kaingon pa si Fred og libre ra ang magpa-drawing og architect. Pero gisag pa ni Anthony sa rules sa mga architect nga there is no free design. Ipasimple na lang kay ni Anthony ang balay nga kaya sa budget ni Fred og negotiable pa iyang fee. Ningon pa si Fred nga istrikto daw kayo si Anthony. Abi daw niyag malibre siya. Kay tabangan man niya si Anthony dari nako. Wala na igatabang si Fred actually kay di lang plano kanunay si Anthony. Nilihok yun siya. Kanunay siya mo bisita sa mong balay bisan pa siyahang kabisi. Until wa na siya nakapugong og niingon gyud siya siyang tuyo. O siya kahadlok na itubang sa kong ginakanan. Wala yun ko'y idea adto, kaya wala ko niya sultihitaan. Gusto yun ako mulupad kay grabe ang kaulaw man. First time yun niya na ay niingon ana nilang papa. Kaysa kong ex, ako pa man yun ang niingon nila og labaw na si Fred, nga wa yun nakaingon nilang papa. Naguna pa man ang bula-bula sa baba og pabika. Nikatawa ra pud si papa og si mama dahil nitanaw na ako. Niyon si papa, nga salamat toy. Kay naayod kay respeto na mo. Wa ko'y problema ana. Nana mo sa saktong edad ug stable na mo sa iyong kinabuhi. Og kahibalo ko nga maayo kang tawo. Magdepende ra ni og sugton ka aning dalaga na mo. Tubag si Anthony, halagi sir, basig mabasted pa ko ani ba. Ningon akong papa nga, ay nga nang ibasted man po nimo ni Ella. Kay balo ka ning bataa, kugihan og buutan kaayo ni. Hingon pa si mama, ang ibitaw.
Looy po ni si Anthony dayo. Misumpay po na si Papa nga bright pa yun ni. Nakuha yun ni Anthony ang boto ni Mama ug Papa. Sila pang sige og encourage na kung pilion gyud si Anthony. Ug sa niluto pa, gipahumutan nila og lamas si Anthony aron mohumot ug mulami sa akong pananaw. Feeling na noon na akong masuko gyud sila ug di nako siya sugton. Pareha sa gibuhat nako namong friend. Nangita na pod kog sign kung si Anthony na ba yun. Hilig ikaw mga signs actually. Kaya gusto na akong di gyud ko magbasol sa akong himuon. Ilabi na sa mga big decisions nga makabag-o sa akong kinabuhi. Kay kitang tanan, need o guidance kay dili ta perfect. Same ni Fred, na feel na gyud nako nga nako'y feelings for Anthony. Pero gipug nga na po nako. Yatagan yapon akong time among sitwasyon. Every night magpray ko ni God nga si Anthony na bagyan. Siya na ba ang the chosen one? O kung siya na, mangayo ko sign. Huwag naminaw yun si God sa akong prayers, pero in a different way. Dito ka ato nga time ilang ka Fred kay nag-bake ming tita, tindihay ni tawag na ako. Number ni Anthony, pero babae ang nitubag. Ningon ang babae na, ikaw ang wife ni Sir Anthony, ma'am. Nitubag ko nga, kanusama ko na himong wife. Nitubag ang babae, ay, nakabutang manggod dari nga wife. Naa sa hospital ning tag-iya ni ma'am. Nadisgrasya. Palihog lang kog pahibalo sa hingtundan. Nangurog yun akong tuhod pagkadungog nako sa nurse nga nadisgrasya si Anthony. Maupod ang paabot nilang Fred og Laila. Pasakay din ko nila kay Modomig Hospital og sige na ko gihila kay nabalakan ako maayo ni Anthony. Grabe yun akong kulba nga gibati nga feeling nako ako ang padong mamatay. Nga sige na ko kasab-an ni Fred kay di na ko moondang og hila. Nakinumdum ko nga sige og pangayo og sign. Maong nahadlok na ko nga nihatag na pod og sign si God. Og sakit gihapon nga parehas ni Fred. Sige na kog bako og hilak diyang nihunong si Fred pero dili sa hospital. Sa balay ni Anthony ko niya gidala. Nangutan ako kung nganong naami dire. Ningon si Fred nga, dari na lang daw siya gidalabok kay di nakaabot sa hospital. Padalion daw ka kay panalagsa na lang daw mo ginawa. Tubag ko nga, nganong kahibalo man ka. Bisag naglibog ko, nisunod rapod ko ni Fred kay gibera naman ko niya pasulod yung murag emergency yun. Naghilak gihapon ko. Pagsulod na mo ni atras akong luha kay nakita na ko si Anthony. Nga way mga samad, busy lang sa mga papels yan table. Ngayon si Fred nga, surprise. Kapuyag acting architect ay 80% na discount na ko ha. Ikaw na'y bahala ning bayhana. Nga ikaw bok, ayaw nagparihasa siya sa imuhang gihimon ako. Tanaw na imong porma karon o. Di pa ka in love anang pormaha nga dagko kay kagluha. Hunongin ang paggagahi nimo. Sa una ikaw ni tabang namon ni Laila. Pero karon, ako na pud ang mutabang nimo. Gusto kong parihas tang malipay po. Unsa may kapuslanan sa tong pagka-best friend og di mag-unong sa kasakit ug kalipay. Ipahiluna na imong gibate. Aron manglarga na ta. Nangutaan ako kung prank ra ba ni. Hingon si Fred, nga walay labot si Anthony aniya. Kami ni Laila ang gaplano ani. Si Laila ra daytong nitawag ni Mobo. Talented kay minduha pa. Then nikatawa siya. Nisinggit yun ko gibiran akong buhok ni Fred kay hapit ko mamatay sa kahadlok. Paglakaw ni Fred, nagatubang ko ni Anthony nga okay ra kaayo nga murag naibtan kog tunog. Sa sobra na akong kadugay mo desisyon siguro, og sigig pangayog sign. Madagang guwang yun siguro ko. Sumoto nga wala na ko nagduduha, og nihisaba ko ni Anthony, og nigakos niya. Endgame na. Surrender na ko sa pagkaintinaya, basig mawala na gid siya nako. Last sign na daw to niya. Huwag ako siyang ingnan, I love you na. Tubag si Anthony nga,
Dugay raman ko kahibalo. Gihuwat raman yun na akong makasulti ka. Mayo gani kay taas ko og pasensya. Ako siyang giingnan, pasensya ray taas. Tubag siya nga, ayaw ko tintala kay kita rarabang duha dere. Tubag ko nga, unya og kita ran duha. Nitubag siya nga, daghan kong deadline ng giapas. Ako siyang giingnan, deadline o ako. Nagkatawanon ko sa kong gisulti kay nakaremember ko sa vibrator ni friend. Ngon si Anthony, nga pwede man dunganon ako. Ikaw una, dayon ang mga deadlines. Dayon ni kiss si Anthony sa kong lips. Deeper and deeper and deeper. Nanindog akong balahipo og nipiko ang mga tudlo nako sa tiyan. And the rest was history. Basta mura na kong batay nga nagsandig ni Anthony while nagpadayon siya sa iyang gipuhat nga paperworks. Kamo na'y bahalag imagine og giunsa kong Anthony. Pero actually, lami pa man di ay ang big, long fingers kaysa vibrator. Sumaw to. Nga actually, first time to nako og wa gyud to namo tuyuan. Nadala lang sa gibati si Anthony. Kaya naka-shorts lang ko ato nga time. Unya ni Saba kong Anthony. Sulantad kaayo ang ako ang legs. While kissing ang kamot ni Anthony, ni patong naman sad sa akong legs. Ug nawala na gyud ko sa kuang kaugaling. Nakumot na akong buhok ni Anthony. Ug wa na ko kabantay. Ani sulod na iyang kamot sa akong shorts. Ug gi-rub ang most sensitive part sa kuang body. Nakapiyong na lang ko og nigakos niya. Aside sa naulaw ko kay wa payoy nakagunit nga laing tawo adto. Paingon-ingon lang kong Fred nga nakatry na ko ato sa kong ex. Pero wala. Si Anthony pala. Maong di na masabta na nga akong gibati. Actually, mas lami pa sa dulaan. Sige na kong sangpit sa name ni Anthony. Ug hapit na yun na ako magisi siguro yan t-shirt. Pero ang amaw, gikatawaan ra ko. Ug yarab pa yun og maayo. And then explode. Napaak na kong liog ni Anthony aron di ko makasinggit. Madunggan unya mi siya ang mga silingan. Hingan si Anthony nga, mamaak man ka. Nagtugo na ng liog na ako. Ako siyang giingnan, nga bad man kayo ka. Tubag siya nga, anong bad man nga akuan naman ka? Sunod siliyuhan ka na ako. Tubag ko nga, unsa man ko? Papel? Amaw. Tubag si Anthony nga, wet seal. Gisagpa dyan akong nawong ni Anthony, kaya gigawas man na iyahang dila. Labaw po di ay amaw. Pero excited unta ako sa wet seal ni architect. Pero next time na daw kay daghang deadlines. Nakita mo og tissue sa iyang table, ug ako pa'y nagpahid sa iyang kamot. While nagpahid ko, naulaw noon kog sa mall. Kay makahinumdum kong maojoy iyahang igamit na ako. Big, long finger. Dili nun ta siya manghunaw og magpadayon na lang siyang trabaho. Pero gikusi yun na ako kay basig manimaho palang unya iyahang mga papel. Manimahong bulan. Ang bitaw. Nibalik ra po siya sa iyahang gihimo. Bisag nagkalisod na. Kay na ako sa iyahang atubangan. Tipod ko niya pabalihinon so stay put ra ko nga murag iyahang saksitar. Wako'y natabang kay wala pa ko kaget over siyang himo. Naglain gihapon ako ang down there. Nigabi na lang wag gihapon na human si Anthony. Nakahinlo na lang kog ahat sa iyahang mini office. First duty as a girlfriend. Tighipos og tig-arrange sa mga papel.
O gitawag ko nga baby ni Anthony. Hapit ko matumba sa baby. Nakahinumdum noon ko nga gitawag pod ko baby ni Fred. Naingon siya nga, dugay pa ko mahuman ani ba? Magpa-deliver na lang ta. O basi ganahan ka magluto diya. Nitubag rapod ko nga, sure. Nangutana si Anthony kung magluto ba daw ko. Ako siyang gingnan, nga oo. Pero aron sure nga natay panihapon, magpa-deliver tadaan. Actually, prito ragyod ako ang nahibalan. Kamao ko mo bake-bake, pero di yun ko kamao og mga sudan nga luto. Mayo man ang bake kay i-measure man. Pero gitry yapon nako para sa kong boyfriend nga busy. Kaya saon na lang kung magminyo me, pritong isda o pritong bulad kanunay ang mga sudan. So gitry na ako nga magluto og adobo og nisalig ko sa YouTube. Sayon raman day kaayo pero nauga akong adobo kay nalingaw kog tan-aw sa ubang recipe. Gusto ta ko nga naisabaw nga pareha sa video pero mahadlok kong maparat. Gibutangan na lang ako og oil so ang resulta pritong adobong manok. Wa may comment si Anthony. Gaan na kay siyang inikaon sa kong luto. Lami man pod. Para na ako. Ambot lang ni Anthony kay wa man pod ko nangutanan niya. Sa motong gihatod yun ni Anthony pagulin ako kay mosultay pod mi nilang papa nga kami na. Nag-holding hands mi pagsulod so gets na kay nila nga kami na. Gaan kay akong feeling nga dawat kay si Anthony nila. Proud kay si papa nga ang iyahang natabangan sa una, ako ang boyfriend. Saon na lang kahag si Fred pa akong gipila-ila. Matok-an yun silang duha. Kay anak na pod ilhan tan-aw ni Fred. Og dudahan yun mi. Nga naanay gibuhat kay kanunay magtambay si Fred sa kong kwarto. Nabaguhan siguro ko kaayo nga nagka-boyfriend ako kay dili na yun matanggal akong mata ni Anthony. Bisag nag-istorya silang papa, mora giglo akong mata kay sige kog tutok niya. Daway siya nga mo serious look, din mo smile. Bisag mangawot ra siya siyang kilay, murag mo vibrate ko sa kakiling. Nisaka na lang ko sa kong kwarto og dito gipagawas na ko akong gibate. Nisyagit ko pero gitabunan na ako akong babaw gunlan. Nakahinumdum din kong Fred kay ibalita na ko niya. Dugay pa kayong gitubag sa mao. Gibalik-balik na kog tawag kay excited kay kong ibalita niya. Mao di ay kinasakpan na po nako si Fred. Nga in action silang Layla. 3 times na ni nga gidisturbo na ko sila kay gusto ko kay istorya. Bisag minyo na si Fred way nagbago na mo. Mochika gihapon ko niya bisag way hinungdan. So mo to nga as usual gipray na po nako ni God ang relationship na mong Anthony. Nga unta, way mga babag sa mong relasyon. O kung naaman gani, ma-overcome ra na mo dayon. Tanan akong what if gisalig na nako o kung si Anthony na until the end, nangayo na pud kog sign. Tanan akong what if gisalig na nako niya. O kung si Anthony na until the end, nangayo na pud kog sign. O kung dili man gani kami ni Anthony, sign na yun nga magmadre na lang ko. Charot. Dayon gidala ko ni Anthony ato sa gipahulayan siyang lolo. Ug nakita na ko ang iyang weak side. Naghilak siya while nagsulti siya mga achievements nga nakuha siyang profession. Sakit pa yun kaayo niya ang pagkawala siyang lolo. I realize nga daghan pa kog wala na hibali ni Anthony. Nagdako siya sa broken family ug nalingkamot lang siyang kaugalingon. Yang lolo lang ang ni-support niya. Naipart siyang life nga kulang kaayo kay wala siya naka-experience ug pagmahal sa mama ug papa. Pero thankful ko siyang lolo kay gipadako niya si Anthony nga maayong tao. So I made a promise that day nga tanang love, respect and support ihatag na kong Anthony. Gipahiran ako iyang luha ug nagsakit na noon akong dughan nga nakita siyang naghilak. Pero gihapak na ko si Anthony kay nikis man hinuon ako sa lips. Napami sa minteryo ha, nahadlo ko. Basig mo pakita og galit yang lolo ug pang-abogon ming duha kay way respeto sa mga patay. Sumoto nga after sa pag-visit na mo siyang lolo.
Giuban ko ni Anthony sa construction site sa usa niya ka project. Pero taman ra ko siyang motor kay delikado daw sa sulod. Basin makatamak daw kog lansang. Oy kayo. Way naghulat niya, ni-under na pud akong curiosity ug unsay feeling mo drive sa iyang 1000cc. Kay dream yun kay nako ang pareha siyang motor. Kay mas sexy kaayo pag babae mo drive. Gibilin man niya ang yabi nako og dako og flat ang area. So why not? First attempt nako, nabaguhan ko. Kay bugat og dako kayo para nako. Dili pa yun ma-straight akong lawas. Pero kay ako og naay butang nga gusto gyud nako nga makatunan. Ang focus gyud ko. Og positive nga kaya gyud nako. Walay imposible. So napadagan gyud nako ang motor ni Anthony bisag way nitudlo nako. Base ras ako nakita og yun sa niya pagpadagan. Feeling nako pwede nako makapilog race. Bitaw. Tiktok na din ko sa area, bumabumba dayon kay orgasm kantingo. Lami kay sa feeling og lami kay kawaton iyahang motor og idagan sa layo. Daghang lalaki sa area mao ko mga fans. Pasikat pud ko kayo. Nakahibalo gyud siguro si Anthony sa tingog siyang motor kay nakagawa siya sa site nga naka-hard hat pa. Lain na kay tan-aw na ako si architect ug nisinya siyang padungon ko niya. Ni last turn pa ko before ko ni padung niya. Gahe yun kay gulo. Nangutana ko niya kung humana ba siya. Pero nitubag po siya pangutana na kinsa daw gatudlo na kong drive. Nitubag po ko nga ako ra. Ingon si Anthony, og natumba ka, dili na parehas sa mong motor. Kusog kay na og nidiretso ka tong highway, na disgrasya na ka. Mura kog bata ngay kasab-an ug ulaw pa yun kay nananaw ang mga trabahante sa sulod kay kusog siya og tingog. Ako siyang giingnan nga ni-try ra gani ba. Tubag pud siya nga ayaw na padagan. Pagpuyo ra ani. Di ko makakonsentrate sa akong inspection adto ug sige kag padagan dere ug maunsa ka. Wa pa yun ka nag-helmet. Pagpuyo ra ana ug gusto kang mopadagan ana. Kinahanglang na ako. Sa moto nga ni okay rapod ko. Bad timing kaayo kay init kay ulo si architect nga na siguro'y problema sa site. Ako noon ang nambugahan pero dili gihapon sakit ang sermon kay gibinlan man kog forehead kiss lagpas na lang pikas tunggal. Nibalik pud si Anthony sa sulod og dugay gyud kay siya actually. Na-board na kog taman nga nahurot na akong smile og sige selfie. Hangtod sa gigutom ko. Pero ako'y makitang dool nga tindahan. So kay gibawalan naman ko sa motor, no choice nga magbaktas na lang. Init pa yod kayo. Layod kaayo nga niabot na ko sa highway, diha pa ako kitag tindahan. Nipahulay na pod ko og pila ka minutes before ko nibalik. Nigawas na pod si Anthony og taas na kaayog panan-aw og asa na pod ko. Nangutana si Anthony kung asa ko gikan. Dito pag ko niya, nagigutom ko. Nangita ako og tindahan. Tubag siya nga, na may giandam nga snacks dere. Tubag ko nga, ay, wala man ka nag-ingon ganina sir. Nakapoy pa kog baktas, nya init pa yun kaayo. Nya gutom pa. Isingat kog maayo nga ninimaho na kog adlaw. Unya, naara day ang snack sa sulod. Ug ikaw ray nag-ingon nga bawal ko sa sulod. Hapit na ko makatulog sa sigig hulat nimo. Wa ka nag-ingon nga dugay day kong maghuhat dire. Ikatawan ako sa mao nga Anthony kay haggard na kay kog face. Nadaot pa akong skincare. Charot. Pero mao gihapon na wala lang gihapon kay another case na pod akong nadawat. Sakto si Fred. Makawalag kasuko ang case. So ug naay mo'y enemies, just kiss them aron peace on earth. Bitaw. Sa moto nga busy gyud kayo ang life ni Anthony nga sometimes ako na ang mobisita siyang balay para magka-time doon. Never kong ni-complain nga sa adtong nanguyab pa siya. Always ko niyang taganog time. Pero sa nahimong kami na, maglogos na kog kita niya kay busy kay siya sa yung project nga gigunitan. Nature naman gyud siguro nato mga babae nga labi nagbag-o pata sa tong boyfriend. Gusto nato nga priority ta kanunay ug importante kay nato ang time ug effort sa lalaki. Pero di lang kanunay lalaki ang kinahanglang mobuhat ana.
ug dapat kita pod nga mga babae. Labi na og nakita nato nga naay valid nga reason atong partner kung anong maglugos usahay siya og hatag nato sa time ug effort nga gusto nato. Or kita baka na pod ang mo-adjust. Because a relationship is give and take, not take and take. Same sa kung gibuhat ni Anthony. So mo to, nag-i siya time for us, kay grabe makuha og time iyang trabaho. Bisag na siya sa balay, trabaho iyahang yatubang. So ako na lang ni sabot og ni-adjust. Mag-video call main duha every night, pero nagtrabaho gyapon siya. Magsigir ako og chika niya sa nahitabo sa akong adlaw, og di ko malain niyang mataog kamot. Naa siyang gihimong trabaho, kay iyang dunggan naman ako. And sometimes mudong ko siyang balay, og nahagyapon siya trabaho. So gihimo na kong way ang pagtabang niya aron magka-time in duha. Nakatabang pa ko niya og nisamot pa ang closeness naman duha. Magtrabaho siya og ako ang tig-arrange sa mga papers niya. Ihatag og kape, juice og mga snacks. I learned how to cook for him. YouTube kanunay akong instructor og na-discover pa nako nga pwede manaypod kong mahimo nga master chef. Bitaw. Og walay katapos ang thank you akong madawat with kiss nga pakapin. O diba? Side dish na ang romance kay kinahanglang manginabuhi. Na-experience na pod nako actually nga mahimong housewife bisag wala pa mi kasla. Usay mo kalitrag lakaw si Anthony kay moadtog site. Mag-meet siya siyang client. Sumabiyaan ko siyang balay nga mag-inasara. Nakita na yun nako ang mahimong situation namo og mag-minime. But wala na nakapa-discourage na ako nga murag made akong labas ug kami magdayon ni Anthony. Instead, mas nisamot akong support niya ug mas kipakita nako ang love nga iyang kinahanglan aron ma-feel niyang deserve pud ko siyang attention ug time. So one time, naisa ka gabi nga nilakaw na pud siya ug dugay na kauli. Ni-text na lang ko niya nga niuli na ko kay gipangita na ko nilang papa ug wala na ko kahulat niya. Lami na kay akong tulog sa dihang sige garing akong phone. Si Anthony ang nanawa. Mga 11 PM na to. Nadaw siya sa gawas. Nabuhi akong dugo pagbasa nga naas niya. Bisag galipong pa ko kay naputol akong tulog, nagdali ko gawas. Ang iyahang gisuot paglakaw, mao gihapon niyang suot pagpadong sa mua. Wa pagit siya kauli ang balay. Nangutan ako niya kung karon pa ba siya nakauli. Tubag po siya nga, nasuko ka? Tubag ko nga, wala man. Nganong masuko man ko? Niuli ra ko ganina kay gipangita na kong papa. Nikaon na ka? Tubag siya nga, nikaon gamay. Ako siyang giingnan, anong gamay raman? Maniwang gani ka. Dinangutan na si Anthony kung wala ba dyan daw ko nasuko. Tubag ko nga, amaw, nganong masuko man ko? Tubag ko siya nga, mahuman na akong project this week. Busy kaayo kay naay mga last minute nga revision nga gihimo. Ako pa siyang giingnan, nga walay problema. Take your time. Then gi-check na ako daan sa sulod ug wala bininaog silang papa. Dayon kiss sa lips ni Anthony. Gibinga ko sa kissable lips sa akong architect. Hantod sa nagka-deeper naman among kiss ug giputol na ko kay basig mo naog silang papa. Masakpan unya mi sa principal. Gipasulod na ko si Anthony og gipakaon og panihapon kay gigutom daw siya. Actually, ako ang gigutom pagkita niya kay grabe akong pagkaon siyang lips. Natural nga gimingaw ko kay pila ka days nga wa ko niya tagda og maayo. Ningon si Anthony nako nga thank you kay nasabtan ko nimo. Nitubag pod ko nga nganong dili man. Hana siya nga kaingon kog napulan na ka nga busy kanunay og wa na koy time nimo. Ako siyang giingnan, imong success pero ang success. Always remember nga na ako sa mong likod niya kanunay supporting, loving, and waiting. Naka-reward na pod ko og kiss o bisag na sa kusina, halabira si architect. Hilom na kayang palibot og sounds lang sa mong kiss ako madungo. Gibira pa na kog samot si Anthony kay gusto pa kog more. Pero siya na pod ang niundang.
Ana si Anthony nga stop sa ta. Basig asa ta mapatulong. Ako siyang giingnan. Nga naman, isra bitaw. Sige na. Tungod siguro sa akong kamingaw ni Anthony, gipugos na ko siyang dala sa akong kwarto. Sige siyang balibad pero nagpadala gihapon ako. Ako yun ang gigutom niya nga okay ra na ako daily may mo ginhawa. Naglingkod namin duha pero continue gihapon nga wa na ko mubulag niya ug nisabak pa yun ko. Sa nagka-deeper na yun among kiss ug naglain na yun akong feeling nga gusto ko lain na mong buhaton. Nigunit ako sa botones sa polo ni Anthony. Pero abti kay siyang nakapugong sa akong kamot. Ug nakaundang pud ko og nitanaw niya. Nagpiyong ng amaw og grabe na yun tong pugong niya. Ningan si Anthony nga sorry, di pa pwede. Ako siyang giingnan, di man nato isulod. Pwede raman ibagid-bagid ra. Ngayon si Anthony, nga asa pud ka nakakatunan na. Tubag ko nga ni Fred. Mado iyang ginabuhat siyang ex sa una, aron sa'yo. Tubag siya nga, bad influence ka nimong best friend ba? Unsay naka-safe ana nga gamay na lang distansya sa imuhang ambot na lang siya. Actually ako rin to. Wala gingon si Fred na ako. Idea lang to na ako ba? Gidamay na ako si Fred aron di kay lain nga idea ra dayto na ako. Gipatindog kong Anthony pero naklaro po na akong gahi nga ebidensya. Gipahangad ko niya kay moubos man yun akong pananaw sa gahi nga ebidensya siyang pantalon. Hingon siya nga, mayo gani kay good boy ko. Dili na ko pahimuslan nimong gibati ron. Og na ako'y respeto si mong mama og papa nga naara sa pikas kwarto. Muadto na ko. Unya na sunod, nigmadungog nimong milargan ako. Ako siyang giingnan, nga kanang imong nagtindog na. Tubag siya nga, mulingkod ra niyo niya. Nikatawa ko ako siyang giingnan, nga amaw. Ride safe. Lahi ra kayo si Anthony ni Fred. O si Fred pa to, naghangos naming duha sa lawas nung kalipay. Kay labaw po tong active kaayo sa palamin. Nga dili yun to makakontrol. Ako noon ang naulaw sa akong gibuhat. Ako pa ang nanintal niya. Wild ra ko gunahuna og tungod yun to sa vibrator og sa bastos nga baba ni Fred. Sumao to nga gidala kong Anthony sa turnover ceremony sa ilahang successful project. Proud kay ko sa boyfriend na akong dedicated and hardworking. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga swerte kaayo ka girl. Naghimo pod mig celebration ni Anthony nga kami lang duha sa iyang balay. Date na pod namong duha. Siya ang niloto for me ug mas lami pa siya muluto kaysa kong friend. Paguman sa kaon, lain na pong kaon akong gusto. Kay ni andar na pod akong ka-curious. Nagsandig ko sa abaga ni Anthony pero kung tudlo, nilakaw na siyang liog, pasaka siyang joke. Dayon siyang lips. Makatintal yun kayo na ako iyang lips. Wala man po siya ni balibad o gigunitan pa niya akong hawak. Nawala na mayud ko sa kong kaugalingon o nigunit na ko bisag asa sa lawas ni Anthony. Siyang liog, siyang buhok, siyang bukton, siyang tiyan. Pero siya kay steady ra iyang kamot sa kong hawak. Nga mora gigulo na dito. Nahunong ko kay nitanaw ko niya. Katulgo na ako mata. Kay lain na kayo kong gipate. Nibalik na po yung kiss niya. Og mas lawom na kayo. Nisugo na ko kiss siyang liho. Pero ang amaw, gisapungan manoon niya ako ang baba. Ningon si Anthony nga, munaog lagi ba? Ipapawra. Dili na mo na ako. Ako siyang giingnan. Nga baby. Liog ragani. Hingan si Anthony.
nga restricted ang gikan liog paubos. Kay wa pa na experience. Ako siyang giingnan nga feeling kay ka. So ako dili. Ingon siya nga pangutan na akong kamo. Mao niya ang nakahibalo. Ako siyang giingnan ang amaway. Makakasala imuhang kamo. Kaingon si Anthony ug muundang na yun ko. Pero nibalik gihapon ko og kiss niya. Makalain jud sa feeling ng mingaw kahayo. Unya sounds lang sa inyong kiss ang madmo. Steady lang gihapon sa hawak na ako ang iyang kamot. Pero kung kamot, bisag asa na niya mo. Ug moambog na gani ipaubos, abtik ay siyang mupugong ug ibalik na pud niya sa iyang abagang. Wala na yun siguro na pugngan ni Anthony, bisag garabing pugong niya. Nawala na po diyang kamot sa akong shorts. Nakaundang ko og nakasanding niya. Nagunit ako og maayos yung t-shirt o gitapunan na ako akong baka. Kaya mahadlok ko nga madungog sa iyang mga silingan. Sakit actually kay gisulod na yun ni Anthony ang iyang sa something a mysterious part of our woman's body. Kahilakon ko kay medyo sakit siya o di na nako katarong yun og lingkod until I exploded. Nigakos kong Anthony nga mura kog nidagan og pila ka kilometro. Kay grabe na kong apas akong ginhawa. While siya, gi-straight lang ang tulo ka basong tubig with ice. Sige ko katawa, pero siya, problemado kayo. Untay problema kay andam na ko. Siya lang ang dili og nagpugong taman sa mapugan. Nagpalayo gyud kay nako si Anthony nga mahadlok og ako na pong paakon og dili na makay-straight og tan-aw nako. Ako siyang giingnan. Nakagamit ra ba kog vibrator? Wala pa kaget siguro si Anthony sa akong gipasabot. Og nitando ra siya og nipadayon og inom sa tubig. Kadugayan na tulala siya galit og nagpitok-pitok og nitan-aw nako. Ingon siya nga vibrator kanang dulaan niya palami. Ingon ko nga pero dili ako gapalitan. Ingon si Anthony nga si Fred na pod. Ningon na lang kog si Fred bisag dili. Actually si Jill man gyud ang naghatag nako una. O gitry na ko twice o wala na ko niyo so. Giyatagan na ko ni Fred pero wala na ko gigamit. Sige ako katawa pero si Anthony wala na masabot ang naman. Nangutana siya ako nagagamit paghihapon ko. Ako siyang giingnan nga wala na eh. Twice ra ko kagamit o dugay na to. Wala na mo tingog si Anthony pero hait kayo og tan-aw na. Duda siguro nga nagamit gihapon ko pero wala na gyud. Promise. Nagtug-an ko sa tinuod. Wala pa na ako nalabay kay basig makitaan nilang mama. Kitaguan lang na ako sa pinakasuok nga parte sa akong kwarto nga walay makakita. Kay usahay ra ba manghinlo si mama sa akong kwarto. Dakong kaulaw gyud nako og makitaan nga naa ako'y dulaan. Dayon, before pandemic, na-meet na ko ang mama ni Anthony. Wala ko kauban pagbisita niya siyang papa sa Leyte, kay kadali rasad siya. Wala man siya naghambin og kasuko nila nga wala man lang siya suportahin nila og murag nakalimot silang naa pa deslay anak ang gipili. Ipasaylo na silang Anthony og siya na lang ang nisabot kay iyang mama og papa, pareho nga naglisod sa kinabuhi. Og nisamot nga wala na gyud sila nagparamdam pagkahibalo nilang successful na si Anthony og nahimo ng architect. Kaya gibati sila kaulo. Bisan sa pagkamatay sa lolo ni Anthony, diha man iyang mama og papa, pero wala dayon nagdugay og nanguli ra dayon. Sa mo nga nakita gyud mismo namon duha ang kahimtang siyang mama sa Davao. Wala kahibalo ato iyang mama nga moabot si Anthony mong nakalita niyang mama kay diha na miss siyang atubang while nag-harvest sila kakao nga mo ilahang panginabuhi. Nihila kay iyang mama pagkakita na mo. Muga ko sunta siya ni Anthony pero nagduwa-duwa siya kay hugaw iyang kamo.
Si Anthony gyud ang unang nigakos og nihilak. Wala ko kabantay nga naghilak na pud ko. Daningon si Anthony nga, "Kumusta na ka, ma? Okay rag mo bisita ko nimo. Pwede hulman sa kanako, ma." Daghang luha gyud ang niagas nako pagkakita nako ang Anthony nga murag nang limos og pamahal sa inahan. Naay duha ka stepbrothers ug stepsister si Anthony sa iyang mama. Butan ng po diyang stepfather. Naulaw pa silang balay kay balo sila nga architect si Anthony. Diniingon niyang mama nga mo ni asawa ni Modoy. Nitubag pod si Anthony nga mao na ni siya, ma. Wala pa lang nako hikti. Diniingon niyang mama sa kuha nga ang pingin niya akong anak day ha. Nitubag pod ko nga short Kini si Anthony lang ang basig dili ko ang pingan. And then smile ko. Ingon niyang mama nga kahibalo ko day nga ang pingan ka ni. Dili ka magmahay. 5 days ang bakasyon namong Anthony siyang mama. Ug tugnaw gyud kaayo adtong lugar nga mo parehas sa Bagyo katugnawa nga magfag pa usahay. Sementado man ang balay siyang mama, pero wala pa mahuman og ma-feel gyud nimong tugnaw bisag naa sa sulod. Duhara ang kwarto sa balay pero kaming duhara ni Anthony sa usa ka room kay silang tita didto tanan sa pikas. Nakalimot sigurong uyab aming Anthony pero wala na lang ko nireklamo. First timing magtapad og tulog nga medyo gikulbahan ko kamay. So kahit ugnaw man, nihinay ko gakos ni Anthony kay need nako og body hit. Nabita. Nigunit rapod siya sa kong kamot pero wala mo gakos. Ako siyang gingnan nga gaksa ko ba. Tubag siya nga sa ako lang gakos. Tubag ko nga gaksa gud ko kay tugnaw kayo. Sige na. So ako pa dyan ang namugos. Nigakos rapod siya na ako. Naadik noon ko sa kahumot niya. Nisuksok yun ko siyang liog og nahinumdum ko sa gibuhat ni Fred na ako. Sumoto nga gitilaan po na ako ang liog ni Anthony. Nakuratan ng ama og nakabangon og nagunit siyang liog. Hingon si Anthony, si Fred na po ang nagtudlo ni Moana. Tubag ko nga, ngano di ay, nitila ragani ko. Tubag siya nga, naara sila sa pikas oy. Sa moto nga nagsorry na lang ko. Ibalik og ako si Anthony nako kanang dili na gyud ko makalihok apil tiil nako kay gidatugan. Ingon siya nga, matog na ta, watay buhaton. Ayaw na pagunahuna og bisag unsa. Reserve ra na, nigma ilisa na nako imuhang apelyido. So ako naulaw sa kong kaugalingon, ako pa man unta ang babae. Ako pa'y nagpuna. Supak man niyang mama pero wala nagpapugong si Anthony nga ayuhon na ilang balay. Sa 5 days na mo, ang balay siyang mama ang nahimo niyang project. Gipalit niya ang materyales nga kinahanglan aron mahuman ang balay o gigamaan pa niya floor plan nga mas nindot og komportable. Dili gyud dalo og ma-pride si Anthony bisag naanay nabo. Down to earth gihapon og dali ra maduol og tawo. Mas nailhan ako siya sa nag-uban mi sa Davao. Is a man nga deserve gyud mahalon og respetohon. Og hantod sa pandemic time na nga nag-propose nako si Anthony. I thought normal ra to namo nga date si Hambalay. Kay pila ka bulan gyud mi nga wala nagkita kilala. As usual, siya ang nagluto namang duha. Dayon na ngaon. Then while nagtanaw may salida, nikalit na nag-ingon si Anthony. Will you marry me? Movie pa jud to ni Vice ganda nga Petrang Kabayo ang gitan-aw nga comedy kayo. Wala pa ko kagit over sa mga scene og sige pa ko gatawa. So wala na ko natagad ang giingon ni Anthony. Ikatawa pa ko og nangutana niya kung unsa. Ingon si Anthony nga, will you marry me? Tubag na ko siya, amaw. Then ikatawa ko. Wala pa jud na ako mag-get siyang giingon kay nakafocus akong attention sa nawong ni Vice. Niapilong po katawa si Anthony so nawala gyud akong atensyon siyang giingon. Kay kami nang duha nang atawa sa nawong ni Vice nga nahimong kabayo.
Paguman sa salida ni Saka si Anthony siyang kwarto, kay na daw siya ikuhaon. Sige ko hulat niya. Nakinumdum ko siyang gisulti pero wala na kay ko nakuna-huna ug niabot si Anthony nga nagdala og ring packs. Grabing beat sa kong heart. Pag-usob niya pangutana nga will you marry me? Mixed emotions nga nalipay ko nga excited nga nahadlok nga gikulbaan. Wala na ko kahibalo og unsay dapat expression sa kong naw. Nitolo akong luha pero wala ko nagtan-aw ni Anthony nga nagtan-aw ko sa iyang mini altar sa likod. Gusto kong mangayo una og sign kung si Anthony na bagyod pero wala na time. Sige kog recall sa mga moments nga pwedeng mahimong hint nga nihatag na si God og sign nga siya na. And then naagyoy nag-urge sa kong nahuna nga sige ingon nga say yes na. And I did. Apil pod ko nakalitan kaya ko sa control sa kong baba. Wala pa ganit na human si Anthony siya mga promises sa future na mo. Niingon ako yes. Magpakasal ko niya. Naghilak ming duha while gisuot niya na ako ang engagement ring. Tears of joy because after how many years of searching, nakita na yun na mo ang usag-usag nga mo'y gipayer ni God. Ug mo'y mag-uban until the very end. Ug pagka last year 2021, hatong May, Anthony and I became one flesh and vowed to be together for better and for worse. I let God write my love story because I know He knows what's best for me. But one day, nakasyon ako iyang plano. He asked me to put something down and that is my feelings for my best friend Fred. I asked him why. Nganong dili si Fred? Nganong dili pwedeng kami? Love naman ako si Fred. I keep complaining pero gisunod gihapon ako siya. Ug bisan nasakitan kay ko, I still trust his plans. Later on, I figured out that the reason why it happened, it's because he wants me to pick up something greater, and that is Anthony, the one he prepared for me. To everyone who is waiting for true love to show up, to the person who is yearning for someone to be connected with, to love deeply and passionately, my advice is, wait. Just wait patiently. Maybe don't search for love. Don't become obsessed with it. And most especially, don't trust your own feelings because feelings could fool you and your understanding is limited. Trust in God, the author of true love and the creator of romance. He will lead you and guide you to the right one at the right time. So being single right now doesn't mean no one wants you, but it means that the author is still busy planning, writing, and creating your love story. And I wish you the best in your love story. Ladies and boys, mga bay, mga inday, dungan tag-ingon, siya na all.